Ang unang yung mga tudling sa Biblia nga atong gibasa karon mao ang Exodo kapitulo 35 tudling 30 ngadto 35 no. Alang niadtong mga karaanan natong mga listeners sa maong radio program no ni Veritas. Nasayod ko nga hibalo na mo aning atong tubag, pero alang niadtong wala pa maghibalos tubag labi na nangutana katong nag-text. Okay, pasensya atong murag masumhanan ni ining tubag na to no. Kaya gibalik-balik na ni. Pero kaya gikinahanglan mang balikon alang sa uban atog yung balikon no. Unang pasensya sa mga gisumhanan ni ining tupika no. O pasensya ta kay dili man kitara mo'y nagkinahanglan sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Ang uban nga anaghapon sa mga kalibog kinahanglan sila masayod. Nga pasensya nga ato ning subli-sublion sa pagtubag ning issue mahitungod sa larawan. Mauman gani nga ang unang yung mga tudling nga atong gibasa karon Exodo 35 tudling 30 ngadto 35 ngano nga ato ning gibasa kay mohaom kay ni sa atong tema. Kay dinhi nagmatuod sa maong mga tudling nga ang paghimo og mga dibulto o kanabang pagkulit ba o paghimo og larawan. Actually, yun, sa realidad yun ni Ana, per so pagbuhat lang, no? Wala gina actually idili sa Ginoo. Wala yun idili ang paghimo og mga ribulto, paghimo og larawan, no? Kay ang kaalam sa paghimo sa ingon, kaalam man na nga gikan sa Dios. Iya ka nang gihatag sa tao, mao na nga kung dautan ng paghimo og larawan, nga naman nga ang Diyos may gahatag ni anang kaalama sa tao kung dautan pa na kanang paghimog larawan. Di ba atong sublion pagbasa ragod, oh? With emphasis matod pa diri no, miingon si Moises sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri, nga anak ni Hur subanay ni Huda. Gihatagan siya sa Diyos o kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Ang Diyos mo'y gahatag niya, no? Sa kaalam. Sa maning kaalama sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Sa paghimo og mga maanindot nga mga plano. Og paghimo na ini ginamit ang bulawan, plata og tumbaga. Paghimog mga alahas, pagkulit. Pagkulit og kahoy. Ug tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel ug si Oholiab ang anak ni Ahisamak, subanay ni Dan gihatagan sa Ginoo ug kadako sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katako sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtum pula, sa pula nga dilana, ug sa uban pang banapton, magkahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mo dibuho. So, mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, kung dautan pagyod ang baghimo og larawan, ngano man nga kanang kaalama gikan man na sa Dios. No, mga igsuon, atong timanan bagayo nga sa common sense lang ba? Sa common sense lang. Ang pagbuhat og larawan o pagkulit og ribulto, usa man gud po'y nagkapadautan ana. Nga kana abilidad manas tao nga nagtug-an gani makaingon ta nga kung ang tao makakulit. Talag sarabay maayo mo kulit. O kanang maayo mo himo og ribulto nga nindot jud kaayo, di ba? O bisan kanang pagdrawing, kana ako di kay ko ana kabalo. Nang pagdrawing, tapulan pug ko magdrawing, no. So, abilidad na.
Ug unya kana timaan lang gani kung naa kay abilidad ana, meaning naa kay pagka creative o talent na. Ug ato gali nang hunahon timaan gali na nga kita nga tao nga makahimo ana ilabaw gyud tas tanang mga binuhat dris kalibutan ngano man. Kugbot na hunaon nakaambit ta kitang mga tao sa pagka magbubuhat sa Dios o pagka-creative sa Dios ngano man. Timaan man nga kunang tao makakulit, makadibuho, naglarawan gyud ay ang tao sa Dios. Kaya ang Dios magbubuhat, very creative, nga buti po sabot kung creative ang tao, adunay siya talent, no? Talento niya sa paghimo. Timaan lang na nga ang tao binuhat gyud siya sa Dios. Gihimo siya sa dagway sa Dios. No? Naa sa Henesis 1:26, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ang Diyos, di ba, magbubuhat. So, mao na nga, unsa ko'y nagkapadautan, ana, timaan lang gali na, nga kitang mga tao, larawan yun sa Diyos. Nakaambit yun sa usas sa kinaiya sa Diyos nga mao kanang pagka-creative. Makabuhat. Ug mga manindot o mga butang, ingon ana. Na mo na makaingon taon sugoy nakapadautan ni ana. Then lain pa, no? Ang atong mga kanang gitawag og artist. Kaalam na, no? Natin mga artist. Kung dautan ang pagkulit o pagdrawing ba o larawan o unsa diha, naunsaon na lang na atong mga artist, di ba? Nga mantigo mo kulit, mantigo o muhimo og mga dagway bisan unsa, no? Unya ang dako gyud natong kaligunan nga kung dautan ang pagkulit ngano man nga kanang kaalama gikan man na sa Dios dili man na gikan sa yawa. Dayon isunod dayon nato ang Tudlings Biblia nga mo'y hinungdan nga dunay panghuna-huna pod moingon nga veritas mabasa man pus Biblia nga ang Dios gadili paghimo og ribulto, paghimo og pagkulit na sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 ngadto sa 5 nga ang Dios gadili sa pagkulit bisan unsang dagway. Bisan unsang dagwaya kuno makita diri sa ubos, no, sa yuta. Bisan pang dagway kuno makita nga tuwas taas so sa langit. Dili gyud na ipabuhat. So mao na nga makaingon po dayon ang uban nga uy, sayop gyud ang mga Katoliko pod kay naa man pus Biblia nga gadili ang Dios pagkulit og mga larawan o ribulto. Mo nang nahinumdum lang po ko sa akong higalang Muslim nga mao man bitaw nga kaming mga Muslim dili gid mi mo tuuan ang inyong Biblia kay kana lang puntuha nagka-kontra-kontra man ang mga nahisulat diha sa Biblia kung tinuod pa ng inyong Biblia nganong nagsumpaki man na kanang mga pahayag mga hisulat diha ngano man tungod kay ang mga Katoliko nganong nagbuhat og larawan kay naa man po sa Biblia nga nagtug-an nga kanang kaalam sa pagbuhat og larawan gikan na sa Dios o nang dili daw ta ng paghimog larawan. Kinam nas Biblia nga gikan man sa Dios ng kaalama gani. Kung basahon bagid nato kuno ang Exodo 25 17 ngadto sa 22 kadtong si Moises gisugo sa Ginoo sa paghimog larawan sa Kiruben. Niya iya ning buhaton Dios masigkakilid niadtong ibabaw sa arka sa daang kasabutan. Daw mura ba gihimo bang daw halaran tung ibabaw sa arka? Dayon sumasig kakilid buhatan kunog larawan si Kiruben, sa manang Kiruben anghel. So na ay arka diha daang kasabutan, sa daang kasabutan nga arka, day na larawan si Kiruben. Gisugo niya sa Moises. Then katupong sa Numeros 24 nga to sa 9 nga si Moises gyapon gisugo sa Ginoo sa pagbuhat og larawan sa bitin nga tumbaga. No? Naama na. No? Numeros 21:4-9 o sa Ezekiel 41:17 nga to sa 20
ang templo sa Dios gihulagway pinaagig pananawon nga naagyoy larawan si Ruben den gihulagway gyud nga naagyoy nawong sa tao. Niya basahon ko. Ezekiel 41:17 hangtod 20, ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw pultahan gikulitan og mga larawan. Sa mga palmera o sa mga kiruben, ang kulagway sa palmera o sa mga kiruben, nag-ulhus matag kiruben, may duha ka nawong. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid, o ang nawong sa usa ka leyon, naapagali dagway sa usa ka leyon. Ang katong sa numeros, dagway, larawan sa bitin nga tumbaga. Sa Ezekiel po, naay nawong sa tao, takdo gyud kayo sa atong simbahang Katoliko ron, nagyo naong tao ba, no? Hindi lang kinaong tao, naapay dagway sa kalayon. Nagatubang sa palmera sa laing kilid, gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan. Munang katong akong higalang Muslim niingon din siya na tanawa. Kamu mga Katoliko, naapod mo'y basihan nganong maghimo mo ribulto kay naama po nas Biblia. Unya, kadto pong mga nisupak ninyo, mga protestante, no? Naapod sila basihan sa ilang pagrebildes Katoliko. Kay naaman po'y mabasa nga nagdili og ribulto. O, larawan. Sumuna nga kanang inyong Biblia, wala na'y klaro. Yang anong mutuo man mo ana, nga nagkakontra-kontra man ang gisulti diya. So, kamong mga Katoliko, matod po sa kong higalang Muslim, naamoy basihan. Ang kanang inyong mga rebelde ninyo, kanang mga protestante, o guban pang mga tinuhuan nga namugna, nga nibiya sa inyong Katoliko nga pagtuo, naapog sila basihan. Muna nga, puros mo husto, no? Kinaaman mo'y basihan, kung Biblia mo'y basihan. Pero kami, mga Muslim, di gimi mo tuo, anak, kayo. Sama nang nagkasumpaki, wala. Unsa may atong tubag, unsa may akong hinumduman to gyud sa nakuto pagtubag, simple ra man kay akong tubagin ani raman. Ang tinuod mao ni, actually wala gyud idili sa Dios ang paghimog ribulto sa sakto nga tumong. Sakto nga tumong, sakto nga paggamit. Ako da itong gipasiunan og example aron masabtan, no? Giingnan ako siya nga kining issue good may tungod sa larawan, parehas lang ni o kanagaling sundang. Kining sundang, maayo ni, magamit ni, o makatabang ni, kung gamito na ito ning sundang. Saon sa man, pagbughag kahoy. Pero kung gamito ning sundang, sa pagpanikbas, pagpatay og tao, adili na ni mayo. Ang buot na itong ipusabot, naaranis paggamit. Dili maayo gamito ning sundang kung atong gamito nis pagpatay tao, pagdaot sa tao. Pero kung gamito na to ang sundang sa insakto nga paggamit, pagtabang na to, adili ni daotan ning sundang. I hope nga nakuha din ninyo sa di pagkumapadayan sa unahan. Napay laing example, ana. Kining Biblia, maayo yun kung gamiton sa insaktong paggamit. Ang atong pagsangyaw, ginamit ang Biblia, nga atong tapukon ang tao sa tinuuray gyud nga kapunungan o tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Maayo ning Biblia, paghiusa na to nga mga matuhuong Kristiyano. Pero kung gamito na to ning Biblia, pagbahin-bahin sa mga tao, sama sa atong gibuhat karon, no, nga gigamit na to ang Biblia, pagbahin-bahin sa mga tao, walay pa nagiusa, adili na po ni maayo. Napa, muhatag po kog laing example, kanang kwarta. Ang kwarta, dili man dautan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipakadiyos na ang kwarta, o gamito na to ang kwarta sa dili maayo, adili na po na maayo. Ingon na po ang mahitungod sa larawan. Dili gyud actually dautan ang larawan sa sakto nga gamit. Pero kung ipakadiyos na to ang larawan, mao na dili maayo. Mao na, no? Kay klaro man na ato ragong basahon ng Exodo 20.
kay mo man gyud na ang lintungan na gipasabot sa Dios nganong gadili siya. Wala man siya magdili sa saktong gamit. Ang pagdili niya nagsentro ra gyud sa usa ka butang. Usa ka sayop kanang himuo na tong Dios ang usa ka butang nga dili ang himuong Dios. Kay kanagong ribulto kung himuo na to ng Dios, dako man ang balitad. Dili man na mahitabo nga kanang ribulto mahimong Dios. Ngano man. Kay ang ribulto binuhat og tao, binuhat og kamot. Dunay sinugdanan. O dunay sinugdanan ng ribulto o larawan. Samtang ang Dios, wa may sinugdanan. Unya nganong ilhon o nganong tawgon man natog Dios ng ribulto nga ang ribulto duna may sinugdanan, samtang ang Dios usara man, unya, dili po na binuhat og gamot, wa ko na sinugdanan ng Diyos. Mao na ang nakapadili maayo, nakapadautan sa larawan. Kung himuong Diyos, mao na nay dautan. Mao na nga, kung Katoliko gali manudlo aning mga isyuha, kung Katoliko gali ang manudlo aning isyuha, dili gyud kalimtan pagbasa ang bersikulo 3 kung basahon nato ning Exodo 20. Naaman din higod ang isyu mahitungod sa larawan. No, naaman is napulo kasugo ning pagdili og mga Dios-Dios o ribulto ba nga mga gipakadiyos sa tao. Kung Katoliko mo'y manudlo, dili gyud si piyaton gyud pagbasa ng versikulo 3. Kay importante yun ng versikulo 3, ay ka mo lahus og basa sa 4 ug 5. Kay ato gong nabantayan, kanang mga tinuhuan karon nga kanunay pangataki sa tinuhuang Katoliko, kay kana kunong mga larawan na to mga Diyos, gidili ko na sa Biblia. No? Unang-una, dili kita mo supak. Wala gyud mo supak ang mga pari ug atong pagtuong Katoliko. Dili kita supak anang gitudlo nila nga gidili ng mga ribulto o mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Parehas gyud ta ana. Takdo, nag-usa gyud ta ana nga Katoliko man og dili, nag-usa gyud ta sa pagtuo nga gidili ng mga ribulto nga Diyos-Diyos. Oh. Pero unsa man ang Diyos-Diyos nga gidili? Kanang mga ribulto o butang na siya nga buhi o dili buhi, bot pasabot ribulto o bisan pagalig dili ribulto. Usa ka butang nga gihimo nimong Dios unya dili tinuod Dios, mao na gidili Dios. Ang ingon ani man guna ang nahitabo. Ang kanang sigig mga pangatakis Katoliko, ang ilang basahon og diretso kini ra gyung 4 dayon 5. Kay ang 4 ug 5 mao man ni gihisgutan. Dili ka magbuhat og larawan bisan unsa. Dayon sa bersikulo 5 dili ka muyukbo ani. So kinirang 4 ug 5 ilang basahon sumadahon din nila, moingon din sila na tan-awa lagi mga Katoliko, yukbo man og ribulto. Himo magribulto, yukbo pagyod, igo gyud ng mga Katoliko aning Exodo 20, 4 ug 5. Dili nila i-apil ang bersikulo 3 og basa. Ngano man, kay ang 4 ug 5, kung 4 ra og 5, igo man din Katoliko, no? Oh, gidili gud ang ribulto din, di ka mo yukbo. So mga Katoliko, klaro man nga yukbo og mga ribulto. So igo gyud ang Katoliko aning Exodo 20, bersikulo 4 ug 5. Pero ang wa mamatik di nila, abot og nagkamatikod bagha, pero dili lang yun i-apil. Haron lang yun madaot yun yung tinho ang Katoliko. Dili nila i-apil pagpangutana, dayon dili nila i-apil nga ang usa ka pangutana nga importante para masabtan ng pagdili sa Ginoo nga dili maakusahan, dili maatake ang Katoliko. Mo ganahan gyud sila nga ilag yung pakasad-on ang Katoliko dayon, mao nang dili na nila i-apil og pangutana nga importante kaayo. Ana unta, nganong gadili man ang Ginoo ani nga naaman po'y mabasa nga nagpabuhat sa larawan sama atong Exodo 25
17 ngadto 22 nga gisugo niya si Moises paghimog larawan si Ruben. Then dito po sa numeros 21:4-9 gihisugo niya si Moises paghimog larawan si bitin. Oh. Ngano maning Dios ani nga gadili niya gapahimo. Oh, may klaro. Dili nila ipangutana na nganong gadili ang Dios. Ug ngano pod nga ang Dios gapabuhat. Mao na to akong ingon ninyo, wala magdili ang Dios sa saktong gamit sa ribulto. Pero kung ipaka-Dios na gali sa tao ang ribulto, mao na nay dautan. Naa diri sa bersikulo 3 kining atong gipasabot. Nag-ingon ang Dios diri sa bersikulo 3 nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Oh. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon 4 na daig 5 nga dili ka maghimog ribulto larawan bisad unsa dili ka muyukbo. Subali ang atong sumadahon parang dili kita masipyat og sabot, dili lang ka ng 4 ug 5. Iapil na to ang 3 sa pagsumada, pagsabot. Kay kung dili na to iapil ang bersikulo 3, akusahan man din natong Katoliko. Mingon benta nga, oy, 4 ug 5, gaingon man dili magbuhat og ribulto, den di ka mo yukbo niya. Kamong mga Katoliko, buhat mo ribulto, yukbo pod mo. So nakasayop gyud mo. O kung kana ray basahon na to, akusahan din natong Katoliko nga nasayop, di ba? Pero kung iapil na to ang bersikulo 3, dili na to maakusahan ng Katoliko nga naman. Kay ang gipasabot anang 4 og 5 nganong gidili na nga unta ang Dios gapahimo maglarawan sa laing bersikulo, naa dias bersikulo 3 nganong gadili siya. Nag-ingon siya diha, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Naas bersikulo 3. Dayon larawan dayon din di kamo yukbo. But pasabot kung magbaton tag ribulto, yukbo ana to ingon nga Dios, mao nay gidili, mao nay pagbaton og laing Dios. Mao nay gidili. Unya ang pangutana ang Katoliko gatudlo ba nga kana mga ribultos, mga santos nga giluhod-luhuran, mga Dios na? Sumuna ang pangutanan karon. Nagtudlo ba ang Katoliko nga kanang mga ribulto niya, samas mga ribultos mga santos, gitudlo ba na nga Dios para nga mo-qualify na siya sa gidili? Nga, usa man ang gidili sa larawan, mga Diyos. No? Bisag bali-baliho na tugbasa ning mga librong Katoliko opisyal, samaan ning katikisem. Wa gitay mabasa bisag usa na lang yun kanang sentence di as katikisem nga ang mga pari gatudlo nga kanang ribulto Dios mao na nga mahimong Dios. Kay ato na pong balikon ni unsa may definition day anang Dios. Sa may ibot pasabot anang Dios. Naas Biblia giklaro na unsa ganito nga bersikulo. 1 Korinto 8:4 ba to? Nga giingon dia nga ang Diyos. Dara 1 Korinto 8:4 busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang Dios. So ang Diyos kuno nagrepresentar og butang dili tinuod. But pasabot gituhuan nimo na nga Dios ng butanga, unya kay dili man na tinuod Dios, mao na mohulog na nag Dios. O parehas anang mayong kag doktor, nganong subli man nimo, gisubli man nimo. Doktor kay dili tinuod doktor. Pusil. Gitawag nimo nagpusil kay duwaan ra na di na tinuod jug pusil. In like manner pod sa maong paagi pod, mao po na ang Dios. Butang na siya bisan unsa nga butang gituhuan nimong Dios unya dili tinuod Dios mao nay Dios. Pero ang pangutana karon nganong tawgon man natog Dios ng mga larhawan sa Katoliko nga wala man na itudlo nga Dios na larawan lang na.
Abot ba'y pusabot, basta ribulto, tawgo na dahil Diyos. Na how about dos mga ribulto diring mabasa sa Biblia? Atong gipang basa ganina nga ang Diyos ko pahimog larawan na ay naong sa tao siyang templo. Diyos na po da ito. Kanang ribulto ni Rizal sa atong plaza, Diyos na po da ina. Ang monumento ni Igsoon Felix Manalo naa sa Central Office sa mga Iglesia ni Cristo. Naaman po na sila ribulto ni Felix Manalo, di ba? May nga Diyos na po da. Dili oy, mahimo lang Diyos ka ng mga ribultuha kung himoo na tong Diyos. Pero dili gani himoong Diyos, dili na Diyos. So naara day sa tumong na to, naara day na sa unsao na to paggamit ng ribulto. O naara din na sa atong tratamento sa ribulto. Ang pangutana, unsa mang libruha, unsa mang pagtulon-anas katoliko nga gatudlo nga kanang ribulto Dios. Na akong basahon ning 5 ni Aktolika tudling, bisag tulo lang akong basahon ninyo. Unsay kalainan sa katoliko o kining mga tao dinhing gikasukan sa Dios kay ang ilang tratamento sa larawan Dios gyud. Mao nang mahulog nga ang ilang larawan sa matong larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, ang ilang paghuna-huna atong mga ribultuha, Dios man. So mahulog yun nga Diyos kay Diyos gidili. Naana to diri mabasas maong mga tudling ang kalainan. Nga ang Katoliko gali magbuhat og ribulto, wala man itudlo supari nga Diyos na. Pero kining mga tao din hingagi kasukan o wala kahimot isa Diyos, ang ilag yung pagtuo sa ribulto, Diyos yun. Mao nang dili mao. Ani abasahon ko sa Nehemias 9:18. No? Nehemias 9:18 sa maayong balita Biblia. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Og miingon nga kadto mao ang Diyos. No, tanawa. Diyos kuno nga baka, nagbuhat sila. Ug miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Pagkadakong binuang no, ang Diyos nga tinuod mo'y nagpagawas nila sa Ehipto, pero lain na magtawgo nila Diyos, kato namang baka hinoon. Nagbuhat sila Diyos nga baka, ug miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Ug sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. O mo ni prueba. Unya, mo ba ni pagtulon ang Katoliko? Nga kanang ribulto himuong Dios? Dili oy. Siguro kanang mga basailua lang yun ko. Para ako ning isulti ninyo. Murag medyo sakit ni, pero tinuod ni, no? Ang akong tuyo ani para mahigmatata, no? Parang biyaan na nato ng sayop, no? Kay ang pagbutyag sa tinuod, dili man sa tanang higayon tamis, no? Naaman gyud masakitan ta. Pero ato untang ipakasama nga kining sakit nga atong mabati, sama og sakit sa usa ka injeksyon nga bakuna sa bata. Kay dili man tanang sakit makadaot, na may sakit nga kinahanglan dawaton kay makaayo sama anang injeksyon o kanang anesthesiahan ka, no? O kanang bakuna gi sa bata, bisag mo agay ng bata, pero kinahanglan imo yung pasakitan ang bata ana nga naman para maproteksyonan siya nga malayo siya sa sakit, no? So dili tanang sakit makadaot. Kadturang sakit nga makadaot mo to'y dili na to dawaton, pero katong sakit galing makaayo na to, dawaton na to na. Parehas ani karon. Parehas ani karon. Nagtudlo ba ang Katoliko nga kanang ribulto Dios para maakusahan din na to ang Katoliko nga kanang mga ribulto nila mga Diyos? Wa man magtudlo ang Katoliko nga kanang ribulto Dios, mao na nga dili na Diyos ng ribultos Katoliko. Napay laing prueba, Isaias 44:17. Unsa may mabasa din Isaias 44:17. Og ang sobra niini himuo niyang usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya og musimba niini. Magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. O mao ni. Nang ribulto ba? Himuong Dios. Tawgon ingnon ba yung luwasa ako kay ikaw may akong Dios.
Karon ang Katoliko kung muluhod at tubangan sa ribulto sa usa ka santos, mao ba nilitukod? Moingon magud ang Katoliko, San Vicente nga larawan, Dios kanamo. Luwasak kami kay Dios ka. Mao ba nilitukon sa Katoliko? Di ba ang Katoliko gali kung muluhod at tubangan sa ribulto ni San Vicente, unsa may litukon? Dios ba ang ribulto? Dili oy. San Vicente, iampo mo kami. Kanang larawan diha, simbolo lang na. Kanang sakramental lang na. Di man dautan ng larawan sakramental. Timaan ba? Sama atong si Josue miyukbo sa Dios, pero ang iyang giatubang katong ribulto sa kiruben na ibabaw sa arka. Pero wala siya magtuo nga ang Dios katong kiruben nga larawan. Pero nagluhod siya, niyukbo siya, atubangan niya atong sudlanan na ilarawan sa kiruben, pero wala siya magtuo nga ang Dios mao tong ribulto. Nag-atubang lang siya ato kay ang presensya sa Dios tuwa man nito sa ato pagkatong larawan sa kiruben nagsilbi ra to og simbolo. Ingon ana ra pod kaming mga Katoliko, kung mag-ampo mig santos mag-atubang mi silang ribulto, wala mi magtuo nga kanang ilang ribulto mo'y Dios. Nag-atubang lang mi ana isip simbolo niya ang amo gyung giampuan, among gisangpit kadtong gilarawanan nga nagtuo mi nga tuan sa langit katubang gihulagway da sa pinadayag 6 9 nga ang mga santos kuno tuan sa langit ug kanang sa pinadayag 8:5 ba na kuto kong gisgutan sa miaging Domingo o ingon ana, pero wala may magtuo nga kanang ribulto nila mo ay Dios. So ang katuyuan sa ribultos Katoliko sakramental sama atong larawan sa bitin nga gipahimo ni Moises, gipahimo sa Dios ni Moises, nagsilbi man tong sakramental. Ano man? Kay wa man magtuo si Moises nga katong ribulto sa bitin, mao to'y Dios. Simbolo lang to sa presence of God. Nga naman kay ang Dios gamilagro pinagi atong larawan sa bitin, no? Kay kadtong napaakag bitin mo, tutok lang kuno ato di mamatay. Sa to pa, nagsimbolo lang tong larawan sa bitin. Pero sa dihang gipakadiyos nas mga tao, nasuko na pod ang Diyos mo nang gipaguba na pod. Naana sa 2 Hari 18:4, nga sa dihang gipakadiyos nas mga tao, katong ribultos bitin, nasuko na pod ang Diyos gipaguba na pod. Sa to pa naara gyud inis paggamit. Dili masuko ang Diyos og ribulto basta sakto ang gamit. Pero kung ipakadiyos na gali ang ribulto, suko ng Diyos ana. Niya mao lagi na ang pangutana, hain may pagtulon ang Katoliko nga gatudlo nga kanang ribulto Dios. Napagalilaing teksto din pero di na ako ni kay maapikin na bang oras diretso lang ko sa laing punto daginuto na tuning panahon. Moingon sila nga kana ding inyong pagluhod-luhod biritas at tubangan sa ribulto, di ba na mo na nagtugan nga gipaka-Diyos ninyo ng ribulto? Balik-balik na yun ako ning tubag din Dili lang gaya na kung mabasa ng mga daghang kang example sa Biblia. Nga dili tanang pagluhod pagpagka-Diyos. Ang ako yung konkreto kayo nga bisag dili kumukutlo og bersikulo, masabtan naman Sa maghimo kog example, kanang bata ba nga nagluhod-luhod siyang ginikanan kay nakasa siya, nabuak baka ang figurin silang balay pag ulis ginikanan, mahadlok siyang bunalan siya agis siyang kalihok, nasangkilan niya sa dula-dula niya sa balay diya sa sala, katong figurin nabuak, hunahuna siya pastilang isugar ba ni nanay ug tatay, inig uli bunalan di ko. Akong buhato na ani parang di ko bunalan, magluhod-luhod ko inig abot, pangayo og pasaylo, parang di ko bunalan, ug mo tuod man, mo na iyang gibuhat pag abot ginikanan, luhod-luhod yun siya, nagpakiluoy, parang di siya bunalan. Buot ba ipasabot kay iya manggiludhan ang iyang ginikanan, nagtuo na siya nga ang iyang ginikanan Dios? Dili oy, dipindi na sa iyang gihuna-huna o gibati. Kung nagtuo, kadtong bata nga sa pagluhod-luhod niya sa iyang tatay ug nanay, Dios, asayop siya. Gihimo niyang Dios iyang nanay ug tatay. Kay dili man tinuo Dios iyang nanay ug tatay. Pero nagluhod lang siya sa pagpakiluoy, pagtahod ba o whatever niya, nga okay ra, dili na daotan. Karon dili ta mangutanas Katoliko og unsebot pasabot anang yukbo at tubangan sa mga santos, mabuhi man o ribulto. Di ta mangutanas Katoliko, pakasad-o lang dayon nato diretsong agi Dios gina sa Katoliko ng ribulto kay giludhan.
Makasabi ta anak. Kasa ta anak. Unsa may sa ang mahimo na to anak, kanang gihukman na to ang tao, base ras makita. Mura ba og kana bang usab ka lalaki ba nga abughuan kay siyang asawa ba? Kita lang gali sa iyang asawa ditong naay ka istoryang lalaki, hukman na din niyang awanan, nangaliwa na, nangabit na iyang asawa. O dagang mamtamaan ani, oh. O wa pag inuhuna ba si classmate na ito nagkakita, suod nga classmate, nag-istorya lang. Uy, nana ba, dili na to hukman dayon ng tao, base las makita, ato sang susihon og unsa nang imong nakita. Ang Katoliko po, pangutan-o na tuon sa may butpo-sabot anang yukbo-yukbo atubangan sa mga santos, yukbo-yukbo atubangan sa mga larawan. Mangutan na kas Katoliko tudluan ka. Ang buot ipasabot anang muyukbo tas mga santos, maribulto man o kanang buhi, pas yun sila, veneration o pagtahod. Sa Grego na gitawag nagdulya. Dili na parihas sa yukbo na to sa Dios. Kay kanagong yukbo, kung ayuhon yun na tugtuon ang Biblia, naanay superlative degree. Maingon siguro mo ron, gama-gama na puning si Ipdeo. Gama-gama na punig para lang yun makalusot. Kanumdumang ko ani. Sa diyang tubag ko ani, giakusahan ko na, gama-gama na puning mga Katoliko, kinalabi na yun ng mga si Ipde. Ug himo aron lang gyud magkalusot. Well, tanaw na to. Kung wala ba tayo basihan sa Biblia? Kay pag-ingon na to nga dunay superlative degrees ang yukbo, naaman tayo isuporta nga bersikulo sa Biblia. Nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Kay ang yukbo god o kining simba sa pagtuong Katoliko kuan ni siya, gi-qualify ni siya o gihulagway ni siya sa tulo. Dili man nagsama o gibug-aton. Una kanang yukbo o simba nga gitawag sa Griego og latria. Simba nga kinatas ang matang nga ikahatag lamang sa Dios. Supreme worship that can be given only to God. Ang Diyos radyo'y katagaan anang tasya sa pagsimba. Dili na pwede sa mga santos, dili na pwede sa mga ribulto, dili na pwede kanang simba nga ikahatag lamang sa Diyos. Pero kung ayuho na tugtan-aw ning Biblia, tuon, naaman di ay yukbo nga dili pagpakadiyos. Munang ang Katoliko sanglit na asay otoridad sa paghimo og mga terminology sama anang ang Dios nga usa nga naas tulo ka persona nganlan niyag Trinity. Di mo na dautan. Nga ang pagtuo nga usa ra Dios nganlan nag monotheism. Di man dautan og butangan nato og formula, butangan nato og termino. Sama ani mga English words na to, di man dautan magama-gama tag mga pulong. Nga naapod siya realidad sa Biblia. O, na ay luhod o naa di ay yukbo nga kanang nganlan nas Katoliko sa Grego og dulya. Dili na siya pagsimba nga pagpakadiyos. Pagtahod lang but pasabot ana sa in English, veneration. Unyaon sa may bersikulo nga mabasihan nato sa Biblia ana. Bisag dili bersikulo sa Biblia kato daing yukbo sa bata nga to siyang ginikanan sa pagpakiluoy, di man to pagpakadiyos. Lain lang ito itawag ato. Bastas Katoliko, kanang yukbo pahinungod sa mga santos, dili na pagpakadiyos, dili na latria, dulya na siya sa Grego, but pasapot veneration, dili na pagpakadiyos. Ang pangutana, unsa may basihanan anas Biblia? Daghan kay tang basihanan anis Biblia. Una, mo dritso sa ko for example dito sa kanang New Testament dayon kay narabay uban nga moingon dayon ay gamit og Old Testament, kanang New Testament yun kay Kristiyano naman ta. Mo nang mo dritso sa kus bagong tugon. Basahan ninyo ng Buhat 16:29 ug 30. Mo ni example nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Morning klasya yukbo nga giterminuhan sa Katoliko og veneration o dulya sa Grego. Yukbo nga pagtaho lang alang sa mga santos. Buhat 16:29 og 30 si Pablo og si Silas giyukbuan. Si Pablo og si Silas giyukbuan. So kanang klasyas pagyukbo ngadto ni Pablo og ni Silas dili na pagpakadiyos.
Kay kung pagpakadiyos pa na, badlungon unta ni Pablo og ni Silas kadtong tinugyanan sa karsel nga miyukbo nilang duha. Sama sa kaso ni Cornelio, nga gibadlong siya ni Pedro sa dihang iyang giyukbuan si Pedro. Kay nakita manggod ang pagsabot ni Pedro sa yukbo ni Cornelio, mura magipakadiyos siya. Mo nang gibadlong niya si Cornelio. Mo man nagamit-gamiton sa mga dili katoliko nga mingon sila nga kamo mga katoliko yukbo mo mga santos nga si Pedro gani iyang gibadlong si Cornelio sa dihang giyukbuan siyang Cornelio. Simple rang tubag. Nganong gibadlong man ni Pedro kay ang sabot ni Pedro nga kadtong luhod o pagyukbo o pagsimba ni Cornelio ngadto niya pagpakadiyos to mo nang gibadlong kay bisag ako naman. Basta sayop gali nga yukbo, pagpakadiyos gani, unya dili man ko Diyos, ako ginang badlongon, koreksyonan yun ang sayop. Pero wala na magpasabot nga wala yukbo, alang sa mga santos. Kanada yung buhat 16, 29 ug 30. Kung nasayop pa ng tinugyanan sa karsel sa iyang pagyukbo ni Pablo ug ni Silas, badlongon unta siya ni Pablo ug ni Silas. Samas gibuhat ni Pedro, nga gibadlong niya sa Cornelio, nga katong yukbo ni Cornelio ngadto niya pagpakadiyos. Nya si Pablo ug si Silas wa man lagi badlo nga si katong tinugyanan sa karsel nga giyukbuan man silang duha. Ato basahan ninyo buhat 16, 29, 30. Bot pasabot na di ay yukbo nga dili pagpakadiyos. Pagtahod lang kana gitawag na giterminuhan na sa Katoliko og veneration. Kasig maingon na pud mo asa man na mabasa sa Biblia ng veneration. Adi na kinahanglang basahon, no? Kay wala man pud manudlo ang Katoliko nga tanan basahon litra por litras Biblia. Nya wa man pud tadid is Katoliko nga maghimutag mga formula, maghimutag mga termino sama anang Trinity. Di man na mabasa ng pulong Trinity sa Biblia. Kanang monotheism, di man na mabasa sa Biblia. Pero ang ipasabot anang mga pulong nga naa sa Biblia. Oh, mahimong dili mabasa ang pulong veneration o dulia sa Grego. Pero ang ginganlan ana naa sa Biblia. Kanang yukbo alang sa mga santos. Daghan ra ba ning Hinesis, lami kay basahon pag yun Hinesis 37. Kini na lang, no? Napatay kaming panahon. Hinesis 37, 7-9, ako na lang dito basa. Sa akong damgo, dito kita sa umaog na mugkos mga trego. No, Hinesis 37, 7-9. Sa akong damgo ni Jose, Joseph, no, katong Jose sa daang testamento, no? Ingon dire, didto kita sa umah og namugkos sa mga trigo, unya mitindog ang akong binugkos ug gialirungan kini sa inyong binugkos ug miyukbo. Miyukbo sila sa akong binugkos. No, ako na lang idritso ninyo kining yukbo din ato ning gitan-aw sa Hebro. Ang Hebro ani syakah. Syakah nya literally kung hubaron yun nato simba. Kanang syakah sa Hebro simba man na worship. Ningon si Jose nga didto kita sa uma og namugkos ug mga trigo unya mitindog ang akong binugkos ug gialirungan kini sa inyong binugkos ug miyukbo sila sa akong binugkos. Ang binugkos ko no sa mga igsuon ni Jose miyukbo sa iyang binugkos. Unya ang word ni gigamit ani sa Hebro syakah nga kung hubaron yun nato gyud sa in English worship sa ato pa ang pulong simba di ay gigamit ni Jose sa katong sa iyang damgong nga iyang gihulagway nga ang iyang binugkos giyukbuan sa mga binugkos iyang igsuon. Kini mo ni example nga dili ni yukbo nga pagpakadiyos. O dili ni simba nga pagpakadiyos. Unya nang nasuko manggaling ng mga igsuon ni Jose ani kay ila man ning gisabot ning damguha nga ay nagpakalabaw-labaw na pud ni si Jose kay limban ka manghud ragud siya nato unya ang iyang damgo gahulagway nga mura siya nagpalabaw ngano man kaysa lalimban ka ang ato kunong mga binugkos sa iyang damgo miyukbo sa iyang mga iyang binugkos suko iyang mga igsuon mo biya ni hinungdan nga nasuko ni silang Jose mutong lantong hadto gibaligya lang ni sinula si Jose as mga Egiptohanon mo nang naabot sa Ehipto. Niya, sa sumpay gingon, ug miingon ng iyang mga igsuon kaniya, naguna-huna ka ba nga mahimo kang hari namo, magmando ba di ay ka namo? Sa sumpay, busa misamot ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang damgo nga gisugilon niya kanila.
Unya nagdamgo pag-usab si Jose o gisugilon usab niya kini sa iyang mga igsuon. Siya miingon, nagdamgo na usab ako. Sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang buwan o ang 11 kabituon nga miyukbo kanako. Nasamot na yung nasuko iyang igsuon ani kaysa lain na pong damgo niya. Giingon niya, sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang buwan o ang 11 kabituon nga miyukbo kanako. Nya kining yukbo diri sa Hebro siya ka but pasabot simba. Niingon si Josue nga nakita niya na po sa lain niyang damgo nga ang buwan kuno, ang adlaw o ang 11 kabituon misimba niya. Nasamot na yun, nasuko ang iyang mga igsuon ani mo tong gibaligya na lang ni Josue. Taas mga istorya niya ako lang gimubo. Amo na kining simba din hingi pasabot ni Jose, dili ni simba nga pagpakadiyos. Pagtahod, no? Wa na ko'y panahon nga ako pa nang explicar mo na example nga kanang simba gani historically gyud tan-aw na to na dili na sabton sa tanang higayon nga simba nga pagpakadiyos na ay pasabot ana pagtahod lang. Wa na ko'y igong panahon na para ba ko'y pahibalo. Dili ra ko tama, no? At ang ilan ninyo sunod Domingo pohon ako ning ipahayon kay daghan pa kay mga bersikulo atong ipamatuod nga dili tanang yukbo pagpakadiyos. Sa dihang gipangutana ang atong baruganan may labot na sa atong pagtuong Katoliko mahitungod sa pagpataliwala sa mga santos. Atong gitubag with support gayud sa Biblia nga kung ang mga Katoliko ni dangop o miduol pa o laing magtatabang o tigpataliwala, atong gikutlo ang mabasa sa giasoy ni San Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 1. Mahibulong siguro mo nganong wala tamo diretso og bersikulo 5 kay matud pa nila nganong dili man tagaan kunog importansya ang 1 Timoteo 2:5. Ngano man kunong gusto pa gyud natong basahon ang bersikulo 1. Ang atong gitubag tungod kay kung sayop ang gibuhat namong mga Katoliko nga among gihimong tigpataliwala isip instrumento ang mga santos, kana tungod kay maklaro man dias bersikulo 1 nga ang pagbaton og tigpataliwala, of course si Kristo ramang gyud principal bugtong tigpataliwala. Ug matud pa nila kung bugtong tigpataliwala si Kristo kanang sa 1 Timoteo 2:5, di mono kamong mga Katoliko nakasupak po ni ana tungod kay nganong gihimo man ninyong tigpataliwala ang mga santos. Nya ato maning gitubag nga basahon nato ng bersikulo 1. Kay mo saludo man ta nga nasayop ming Katoliko kung wala ng bersikulo 1. Pero ang bersikulo 1 nagtug-an nga wala mi masayop ng Katoliko. Ngano man? Kay kanang giingon sa 1 Timoteo 2:5 nga si Kristo ra ang tigpataliwala.
nga bugtong prinsipal, okay, siya ragod mo'y namatay nga ang iyang kamatayon para sa kabayranan sa itong mga kasalanan. Siya ray mihimo ana. Siya ray prinsipal, tinubdan nga mangluluwas. Pero kung maghisgot na gali ta o kana bang makatabang, makapataliwala sa mapananglit sa pagsangyaw o sa pagampo, pwede nang mabuhat sa mga santos. Gani gihimo man po na sa atong mga igsuong mga fundamentalist kung mga born again nga sa dihang mangayo sila og intercessory power sa ilang mga pastor, no? Nga ilang hangyoon ilang pastor nga iampo sila, no? Patabang sila ampo sa ilang pastor. So gihimo nilang tigpataliwala ang ilang pastor kana bang sampol kanang magpa-pray over gani sila silang pastor. Nya of course po naapos Biblia nga ang pag-ampo sa taong balaan dakog kahimuan ana sa Santiago 5:16. Mao nga mudangot ta, muduol ta ug ubang tao sama mga santos nga hangyoon nato sila nga iampo puta nila apil sa ilang mga pag-ampo. Mao nay intercessory power nga mahimos mga santos. O klaro man sa bersikulo 1 nga dili kontradiksyon ang pagtuong Katoliko kung gihimo namong tigpataliwala nga instrumento ang mga santos. Kaya naaman sa bersikulo 1 unsa may giingon sa bersikulo 1 sa 1 Timoteo 2 giingon diha nga kana kunong mga pagpasalamat, mga pangaliupo o pagpataliwala himuon kuno sa tanang tao. Mo man ang bersikulo nga klaro nga kaming mga Katoliko wala mi nakasupak anang 1 Timoteo 2:5 kay para namo dili na kontradiksyon. Kay ingon ani manggod ang atong pagtuo. Kung dunay mahimong tabang ang ubang mga santos, dili man na maangko nila nga kanang ilang tabang nato. Hawa sa pagpataliwala ni Kristo. Di man nato nga ang grasya nga naa nila kung doon naman sila mahimong tabang nato tungod na ni Kristo. Buot pasabot, ang ilang mahimong nga tabang nagdepende sa merito o sa influensya ni Kristo. Buot pasabot, ang ilang pagkamakatabang nato nahiusa na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Parehas na guna sa atong pagtuuan ng Santisima Trinidad. Ang pangutan-on ta, kamo mga Katolikong Kristiyano, pila man inyong Diyos, usara. Pero kung maghisgot og persona, dili ra kay usa. Di ba? Kay moingon kag Amahan Diyos, Diyos. Ang Anak, Diyos. Espiritu Santo, Diyos. Tulo ba sila ka Diyos? Dili usara. Di ba? Di lang kumuhisgutan na kay mo taas unya kay sa tema na sa Trinity. Ako lang ang hisgutan kay makuhaan na ito nagbase kanang pagtuong Katoliko nga ang mga santos tigpataliwala nga instrumento dili na kalain. Dili na ingon ta ba nga kompetensya nga pagpataliwala sa pagpataliwala ni Kristo dili. Kay ang pagtuong Katoliko nag-ingon nga ang mahimo sa ubang mga santos nahiusa na diha sa pagka-tigpataliwala ni Kristo. Dili na siya kontradiksyon. Kay ang tinuod, ang simbahan o ang iglesia, giingon diha, usara. Nya gitawag naglawas ni Kristo. Di ba? Kanang iglesia o simbahan gitawag naglawas ni Kristo. Unya, pila man dayang lawas ni Kristo, di ba usara? Pero kanang usa niya kalawas nga mao ang iglesia o simbahan, naanay mga miyembro mo na ang mga bahin kay kinigong simbahan o iglesia. Iglesias mga santos. Naman na sa 1 Corinto 14:33. Usara kalawas ni Kristo pero daghag mga bahin. But pasabot, daghan magong mahimong miyembro. Kita tanan hiusahon niya sa usa ka iglesia, usa ka lawas ni Kristo, dili na tadaghan. Nahiusat ta diha sa usa ka mistiko nga lawas ni Kristo. Mao na nga ang mahimo ni Pablo nga tabang nato pinagi sa iyong mga sulat. Ang mahimo ni Juan o kinsa pa na Pablo nga
naapod sila contribution, no? Naapod sila nahimong pagpataliwala pinagi sa ilang gihimo ni adto. Pero dili nila maangkon nga ila tong kaugalingon, kundi nahimo lamang nila katutungod sa Ginoo. But pasabot ang pagpataliwala dayon ni Kristo, dili usaray kamot. Kay gihimo man yang instrumento ang uban sama sa mga apostol. Ya maklaro man na gipasabot man na diha sa Juan 20. Juan 20:19 ngatos 23 nga atong mabasa diha unsay giingon si Ginoo, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Di man nato nga ang pinadala sa Amahan tigpataliwala biha. Si Moises gitawag aling tigpataliwala, no? Sa Old Covenant. Di ba? Oh. Ang pinadala sa Dios tigpataliwala. Nya unsay giingon ni Kristo, wala ko nagbinugtong kining buhat sa pagpataliwala. Of course, katong kamatayon sa krus ako rato. Nag-ula sa dugo nga ang kabayranan. Sa mga kasalanan ninyo, ako rang dugo. Ako rin nakahimo ato. Pero sa ubang mga buluhaton, pwede mo nako paambiton. Sama ang pagsangyaw ninyo, di ba? Pagpataliwala man na. Okay, ang uban nakat-on sa pulong sa Dios. Nakat-on mahitungod sa mga pagtulunan sa kaluwasan, dili na yun direktamenteng si Kristo na yun mo'y nangunay nilang sangyaw, kundi pinaagi na sa mga apostol. Nga nakat-on ang uban mahitungod sa pagtuo, pinaagi na sa mga apostol sa ato pa. Kanang buhat sa pagpataliwala ni Kristo nga usa ni ana kanang pagsangyaw, iyang paambiton sa bangiyang mga sakop. Kay wa man siya magbinugtong, nagingon man siya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Klaro kay nang nagtugan nga dili kontradiksyon ang mahimong pagpataliwala sa ubang mga santo sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay kung wala pa'y mga instrumento si Kristo diha sa pagpataliwala sama sa pagsangya o kanang diha sa mga pag-ampo, wala unta siya moingon nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako ra gyud, wala mo'y labot. Kamo mga apostol. Pero lahi iyang gisulti. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, unsa man ang pinadala sa Amahan, tigpataliwala man na. Ako usab nagpadala kaninyo mo na mga apostol. In that sense, kung gamito na ito atong right sense, labi na kay kini kong Biblia, di man kay litra por litra lang, no? Naamay ka nang gitawag na ito implied sa in English. Sa ato ng binisaya, gipasabot. Apil man ang masabot na amanas ni Nehemias 8:8. Nehemias 8:8 nga giingon diha ilang gisabot ang kasuguan mao nang nagkasabot sila. Sa ato pa apil ang masabot. Sama gud ana ako maning gisgutan sa plaza kagahapon nga unsa may prueba nato nga Santo Papa si Pedro. Nga wala may mabasa sa Biblia litra por litra nga si Pedro Santo Papa. Ang atong tubag ana dili man tanan litra por litra, no? Kay bisan gani ang ubang mga tinuhuan, dili man pud tanan litra por litra kay daghan man pud silang gituhuan, no? Nga wala sa Biblia pero maingon sila dili litra por litra mabasa ng ngalan kuno ni Ellen White nga propeta siya, dili kuno mabasa litra por litra ang ngalan ni Joseph Smith o kinsa pa na diha nga Charles Taze Russell sa Saxonioba, pero gipasabot kuno nga kana sila propeta. Sinugo sa Diyos. So, bisan gani sila, nagtudlo og apil ng masabot. Mao po na, litra por litra ang pagkasanto Papa ni Pedro, di na ito mabasa sa Biblia, pero masabot nga Santo Papa si Pedro. Og mangutana ta, unsa mga bersikuloha sa Biblia Veritas nga nagpasabot nga si Pedro Santo Papa. Well, ako man ang katong wala ka paminaw, wala mag-adtos plaza kagabi akong sublion dire, di lang nakutason, no? Kaya naaman tas tema mahitungod sa pagpataliwala. O atong timan-an, unang premise, ato na lang ipaagi og kanang logic, kanang syllogism, no? Kanang kumutuon ta og kanang argumentation and debate, tudloan man daani diha sa atong mga maestro, no? Diha sa argumentation and debate. Kanang logic, syllogism. Nga mogamit og mga premises ay conclusion. Na mo hatag lang ta ninyo og duha ka premise. Dayon tulo ka premise, dayon ay conclusion. Lig-on na kay na, no, sa syllogism. Unang premise, unsa man ang premise by the way, pamatuod. Unang pamatuod o premise, si Pedro tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit.
Na sa Mateo 16:18 ug 19, no? Mateo 16:18 ug 19 nga si Pedro tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Mo nay unang pamatuod, o nay unang premise. Ikaduhang premise, kanang tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit o kanang tinugyanan sa yawi matud pa diya sa pinadayag 3:7 at tawagon kana og balaan o santo o holy. No, actually ang nagkupot gyud si Yahweh o ang otoridad gyud si Kristo man, siya man gigahawid anang Yahweh. Kay kanang Yahweh god nagpasabot man nag authority o otoridad o gahom. Gihupta na ni Kristo kanang gahom o gihupta niya ng Yahweh. Then kana ko nang nagkupot si Yahweh, tawag ko nag-holy, basahara ko ng pinadayag 3:7. Nga ang nagkupot si Yahweh, tawag ko balaan o santo. Di ba? O mo na ikaduhang premise, nga ang tugyanan si Yahweh, tawag ko santo o balaan. Pero namin to'y nag-ingon bitaw, nganong kung gitawag santo si Pedro, no, hinana, o kana pong ubang mga santo papa, nganong i-canonize pa man ingon nga santo, nakahinomdom di ko ana. Well, ang simpleng mubong tubag ana, kana agong pagsanto sa tao, dili man kanang kanonisasyon. Ako lang yung timanan, no? Bisan mga Katoliko ani wa kasabot uban, no? Dili po tanan, no? Hasta po ng mga kanunay pangatakis Katoliko nga mga mensahero nga dili Katoliko, matod pa nila ang pagsantos kuno sa tinuoang Katoliko kanang kanonisasyon. Wrong, di na mao. Kay ang nakasanto sa tao dili man kanang kanonisasyon, kay kanang kanonisasyon pagdeklara lang na nga nagtuo ta nga tinuod yun na. Sa Universal Church, dili kay ang canonization mao'y pagsantos sa tao, dili kay sumala sa Biblia ang santos kanang nagbuhat sa mga pagtulunan sa Dios. Kanang mga buutang tao nga naghimo sa pagtulunan sa Dios, mao nay santos. Mao nay biblical definition sa usa ka santos. So bisan pagbuhi ka, santos na ka. Pero dili lang ta magtawganay og santos samtang buhi pa ta, kay kita go mga tao, dili man gud ta kasiguro. Kay dili man ta Diyos nga panalitan ako mayong kabuutan ka. Dili ko kasiguro nga buutan gyud ka kay basin biyag na kay nabuhat nga walang ko kita nga daotan. Nga ang Dios ray nakahibalo gyud sa imong kasantos. Mo nang dili ta magtawganay santos samtang buhi pa ta kay di man gud tang kasiguro gud sa ang pagkatao sa atong kaugalingon. Pero mao na ang santos. Unya ang simbahan sanglit naa siya gahom nga gihatag sa Ginoo. Nga naman na no gihuptan man na ni Pedro gali kanang mga yawi sa gingharian sa langit gitugyan adto niya kanang mga yawi mga gahom na gahom sa paghimog balaod, gahom sa pagpamasahilo og sala ug unsa pa na nga gahom nga naa diha sa atong simbahan pinanguluhan sa atong leader nga mao nang Santo Papa. Mao na nga sila pwede sila ana mo deklara kung dunay tao nga estudyuhan ang iyang kinabuhi, kung tinuod ba gyud sang santos pananglit na grupo sa mga Katoliko nga moingon nga kana si Padre Pio matay dili man gyud malalis ng iyang kabalaan kanang iyang example nga gihimo. Atong hangyon ang atong obispo ug ang atong mga kardinal Santo Papa nga ato ni siyang ipailag yun universally nga tinuod yun na siyang balaan, no? Parang ang kita dili na ta magduda gyud ug unsa gyud na siyang tawhana. Ang simbahan adunay gahom sa paghimo ana nga mupaila nga ang kasantos ni anang tawhana dili gyud malalis mo nang ideklara i-canonize nya dili kanang canonization mao gyud gasantos sa tao dili oy. Ang Dios mo'y gasantos sa tao. Pinagi diha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Nya ang Dios ra gyud mo'y nakahibalo ana. Nya sanglit ang simbahan nga tinuod na aman ang Espiritu Santo kay nabubo man ni adtong Pentecostes mao nang sa giya niya pwede niya nga moingon siya nga estudyuhan nato ning kinabuhi ni Trapulano o ni Padre Pio o kinsa pa ni Mother Teresa. Basta klaro ganin kayo, di lang ko musaysay din unsa kay mga mechanics anang pagdeklara o pagcanonize og santos kay wa po kay kopya dire masipyat niya ko. Basta akong iklaro ninyo kanang pagcanonize dili na pagbalaan, no? Mo'y paghimong balaan sa usa ka Katoliko kundi pagpaila lang na pagdeklara sa nga dili gud malalis ang kabalaan sa maong tao. Dili man no kung magisgot gatag canonization sama aning Biblia. Kining Biblia nato nga 73 ka libro resulta man is canonization. Di ba? Kining Biblia nato mayon tag
Pila ang canon of scriptures Katoliko. Anong gitawag mag-canon of scripture? But pasabot nga gituhuan sa Katoliko nga linamdagan pila ka libro. Niya gipaila pinagig mga konsilyo sama ni adtong Council of Hippo 393, Council of Carthage 397 ba to kung wa ko malimot, no? Huguban pang mga konsilyo nagpaklaro, nagdeklara mo na nagpaklaro nga kining maoning mga libruha ang linamdagan sa Espiritu Santo. So, katong council, katong pagdeklara, pinaagig mga konsilyo, dili to mao ang naghimo. Nag-ingon nga sa dihang pagdeklara sa simbahan nga, kining libro ni Juan o kang Mateo, tinuod yun ng linamdagan sa Espiritu Santo. Dili katong council, mo'y nagbalaan ato nga, mahimong malinamdagan sa Espiritu Santo. Ang council, nagdeklara lang to, nagpaila sa tibuok Katoliko, sa tibuok mga Kristiyano nga kiniha, tinuod yun nga linamdagan sa Espiritu Santo, mo na pagdeklara, mo na'y kanonisasyon. Dili kay kanang pagkanonize, mo'y pagsantos, mo nang kanang giingon sa uban nga, dili kuno ka masanto sa Katoliko kung dili ka i-canonize, misnomer na, no? Walay pagtulunan ang Katoliko nga kanang canonization of saints, pagsantos na, o paghimo ng santos sa usa ka Katoliko. Dili. Kanang canonization, pagpaklaro lang na, o pagpadayag, pagdeklara, nga kanang tawhana, kanang Kristyanuha, tinuod yun nga santos. Kung nganong naigahumang simbahan ana, tungod kay gibubuan siya sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, nga maumanggaling giingnan siya diha ni Kristo, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot usab. Muna balik ta didto sa tigpataliwala. Ang ligo na tong prueba nga dili gyud sayop ang atong interpretation sa Katoliko kung gihimo na tong tigpataliwala nga instrumento ang mga santos, kanang 1 Timoteo 2:1, litra por litra gyud. Nga bisan gani dili lang kay mga santos nga kanang maklaro na to. Tanan pagali bisang ikaw naminaw karon diha, giawhag ka anang bersikuloha nga mopataliwala ka. Ana basahan ra gud ninyo 1 Timoteo 2:1. Nga kanang buhat sa mga pagpasalamat, ug unsa pa na diha pangilyo po, uguban pa nga buhat Kristohanon, giapil na ng pagpataliwala, himuon kunusta ng tao. Sa ato pa, bisang ikaw karong naminaw diha, gisugo ka sa atong pagtuo nga mopataliwala ka. Sa unsang paagi nga makapataliwala ka, no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, diya sa imong pagsangyaw. O nakatun kag pulong sa Dios, imo nang ipaambit. Kanang pagpaambit sa pulong sa Dios, pagpataliwala biya na. Dayon kaming mga Katoliko giunsa man namo paghimong tigpataliwala kini mga santos. Atong klarohon ninyo nga ang among paghimong tigpataliwala aning mga santos dili ingon nga sila mautong namatay sa krus nga ang ilang kamatayon mo'y nagluwas na to, no? Dili. Ang mga santos makapataliwala lang nato pinagi kung buhi pa sila, pinagi silang pagsangyaw. Then pwede po kung mohangyo po ta nila og kanang pag-ampo nga iapil ta nila sa ilang pag-ampo, no, sama sa gibuhat sa ato mga igsuong born again nga ilang hangyoon ilang pastor nga iampo pud sila. Mao na pagpataliwala. So ang pagpataliwala mao nang pagsangyaw ug kanang pag-ampo. Akong ipaambit og subli katong akong experience ani, no, sa katong dito pa ko nagpuyo sa Victoria Country Homes. Nga giinbitar ko og usa ka Bible study, no, sa usa ka pamilya nga kanhi born Katoliko pero nabalhins born again. Giinbita kay apologist naman kung Katoliko ni atong higayuna, giinbitar kog Bible study. Ug usa sa among nahisgutan kanang pagpataliwala sa mga santos. Unya ang akong gigamit nga argumento mao ni giunsa nako pagpasabot tong pamilya nga kanang pagpataliwala sa mga santos dili na kontradiksyon anang 1 Timoteo 2:5 nga usaray bugtong tigpataliwala nga mao si Kristo. Akong nakauna-una ako, salamat sa Espiritu Santo nga nagiyahan ko nga nag-ingon siya nga tanawa brad, unsa
unsa ka kana bang epektibo nga modritso ta og ampo ni Kristo niingon to no si sister no. Di lang nako hinganlan. Niingon si sister no kadtong ikaduhang ranggo sa mong pamilya no bali inahan. Niingon siya nga tanawa brad unsa ka epektibo kung modritso ta og ampo ni Kristo. Dili na mohapit pag mga santos. Ako ang akong anak gihilantan. Init kaayo. Dayon nagampo ko sa Ginoo nga unta mahuwasan siya siyang hilanat ug maayo siya. Unya brad wa ginamabtig dugay sa dihang nagampo ko diretso sa Ginoo. Gipaningot ang akong anak na huwasan wala yang hilanat na tanawa. Pagka-epektibo kayo nga modritso ta og ampo sa Ginoong Hesukristo nga di na mo sangpit-sangpit og uban pa mga santos. Unsay akong gitubag niya ingon ko, praise the Lord, sister. Tingala siya nga nung nag-praise the Lord ko nga katong iyang argumento pag-atake man to sa akong pagtuong Katoliko kay matud pa niya unsa ka epektibo nga modritso sa Ginoo dili na mohapit og santos. Tingala man siyang nag-praise the Lord ko. Ingutahan na siya nga nung nag-praise the Lord man ka nga atake man sa imong pagtuo. Gipara-praise lang niya nako ha para maklaro ganinyo. Ako siyang giingnan nag-praise the Lord ko sister kay ang imong gibuhat pagpataliwala na sa kaayuhan sa imong anak kay kanang imong pag-ampo dili na para nimo para na sa imong anak di ba nakapataliwala ka? So wasa ka tingog malandong siya kay saan niya pag-repute kay mo tuod. Ang iyang gihimo nga pag-ampo para sa iyang anak, dili para niya. Mayon ta tuog katong iyang pag-ampo para niya, unya para man siyang anak. Di ba nagpataliwala siya? So usa to sa argumento nga gihimo nako salamat sa Espiritu Santo nga hinahinay siyang nakasabot. To no? Mahimo man day nga kita nga mga Kristiyano makapataliwala. Ay of course giingon guna ni Pablo kana dayng 1 Timoteo 2:1 na kita tanan gisugo sa pagpataliwala. Dili na kontradiksyon sa pagkapagbugtong di pataliwala ni Kristo kay in the first place klaro kay na nga kitang mga Kristiyano gitawag tag usa kalawas ni Kristo. Mo nang dili na kontradiksyon gawa siguro kung ang imong pagpataliwala wala mahiusan ni Kristo. Pananglit mo ingon ka nga makatabang man ko ninyo pero dili pinahagi ni Kristo. Kay wa man kumutuo ni Kristo. O kana, kung naagali tao nga imong sangpiton nga wala mahiusan ni Kristo, kana, pagbato na naglaing pagpataliwala. Sama pananglit, ang yawa mo imong sangpiton na. Ang imong yawa mo isang piton, wala na mahiusa sa Diyos, wala na mahiusan ni Kristo, mo na pagbato naglaing pagpataliwala. Pero kung atong sangpiton gali nga tao, nahiusa diha ni Kristo, dili na kontradiksyon kung musangpita na. Kontradiksyon pa na, nga naman ang atong mga igsuong born again, nga nung ilamang sangpito nilang pastor lagi, nga iampo po sila. Di ba pagpataliwala na? Las Biblia, diya sa Numeros 21:4-9, gihimo ba yung di pataliwala si Moises sa mga Israelitas? Di ba? Bisan pa sa Old Testament, dili na din na dautan, nga himuon na itong tigpataliwala ng mga man of God sama ni Moises. Dayon, dirita sa kining laing isyo, nga sumpay raghapon na, ingon sila nga. Kaya naman ko'y nadunggan, ingon siya nga, dili man misupak anang inyong pagtuong Katoliko nga kung buhi pa makatabang. Pero kung patay na, dili na nakatabang. Muna nga, di na pwede tawgon sang pito ng patay na. Well, ang atong tubaga na simple ra. Kung ang atong pagsampit sa mga santos nga to na sa langit, ingog kana bang necromancy, kana bang pagkonsulta sa mga espiritu, bawal na sa Biblia. Kanang necromancy, kana bang imong istoryahon ng espiritu, imong pagkanaogon ng istoryahon, bawal na sa Biblia. Pero kanang muhangyo gali ta, muduol gali ta sa mga santos, nga igo lang ta mangayo sa ilang intercessory power, wala na gibawal sa Biblia. Akong klarohon na, kanang necromancy, unsam nang necromancy, kana bang musangpit kag espiritu, gasan ng mga espirituha, dan imong pagkanaogon, o dan imong istoryahon, kanang spiritism, bawal na, supak na diri sa Biblia.
Pero kung musangpit gali ka nga muhangyo lang ka dito, kato sa mga santos sa langit nga, patabang sila og ampo, magpatabang tanilag ampo, dili na daotan, walay mabasa sa Biblia nga supak na. Unya, way mabasa sa Biblia nga necromancy na. O, kanabang muhangyo tag, may tag, tabangi mi og ampo, bi, o kanang pray for us, di ba? Katang mga Katoliko, kung musangpit tag santos, o dili man ta mo ingon nga, San Vicente, Diyos ka na mo, tabangi kami. Dili man. Ang Diyos, mudritso tagtabangi kami, kaluy kami, pero santos na galisang piton, pray for us. Di ba? Kanang sa Rosario di ay. Klaro man na, nga atong pag-ila ni Santa Maria, dili gyud Diyos, nga naman, bisag musang pitan niya, nga naman, kay Mama Mary, iampo mo kami. Pero Diyos na gali, kaluy kami, tabangi kami. Pero Santa Maria, iampo kami. But pasabot, nangayaw ta sa iyang intercessory power, sa iyang pag-ampo, kay dako kay nagkahimuan, katurang kasals ka na. Nga dili pa panahon sa pagmilagro ni Kristo, nagmilagro na lang taon, no? Tungod sa hangyo sa inahan, Mama Mary. Ingon na, ano mga igsoon? O niya, walay mabasa pus Biblia, ako na mga santos tuwa na sa langit, dili nakatabang. In fact, kung nakatabang diri sila sa yuta, mas pagkatabang sila to sa langit. Nga naman, katabang gali silang napas yuta sa langit na noon. Logic lang ba, no? Katabang gali sila nga na diri sa yuta pa sila sa langit din na noon. Inalabot pa, dili man tinuod nga ang mga santos patay. Ingon manggod sila nga, kung patay na, dili na kuno katabang. Kay wa na kuno'y kahibulo, di na wa na kuno'y kanabang consciousness. Atong klaruhon na ha, unsay wala na consciousness sa mga santos sa adlaw silang kamatayon. Ato nang klaruhon ninyo. Kay naman po sa Ecclesiastes nga kung mamatay na, wa na kahibalo, no? Oh, di na makasulti. Pero atong klaruhon na nga kanang dili makasulti sa adlaw sa kamatayon, wa na consciousness. Ang lawas na ang mubalik sa abog, no? Timanan biya nato nga ang tao gikumpuni sa lawas og kalag. O lawas og kalag ang tao. Sa adlaw sa kamatayon, ang lawas mubalik sa abog. Unya na sa Salmo 30 versikulo 9, ang abog kuno di makadahig. Makadahig ba kanimo ang abog? Natural, di gud makadahig ng abog. But pasabot, ang wa nay kahibalo o wa nay consciousness kanang lawas nga mubalik sa abog. Mao nay dili makadahig, di makasulti og way consciousness, pero ang kalag na ay consciousness mga higala, no? Unsa may prueba nga ang kalag na ay consciousness o makasulti. O pwede makihinabi sa Ginoo, no? O kung makahinabi, naas pinadayag sa 9 nga to sa 10, ato ning basahon. O kanya atong basahon ng pinadayag 6 versikulo 9 ngadto sa 10. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo. Og nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag, no timan na to ha. Nakita ko ilalom sa halaran ng mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa ato pa mga martir dayon no nga tunas langit. Siya may lang gibuhat, no? Ato lang subliog basa, no? Unya, gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. May singgit sila
Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman ug silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? O ingon ang kalag dili na makasulti. Wanay consciousness. Nagsulti man lagi. So mao na mga higala mga tinahod nga tigpaminaw nga dili tinuod nga kanang giingon nila ang mga santos patay. Okay, in the first place, ang Diyos dili Diyos mga patay. Di ba na sa Biblia? Limot lang ko sa itong bersikulo gali isoong kinit. Katong teksto ba isoong kinit ba nga? Ang Diyos dili Diyos mga patay. Dili is mga buhi. Sige lang, no? Kamu bitaw nagbasa mo na. O, di ba? Dili tinuod nga mga santos patay. Kay ang Diyos mga buhi, dili is mga patay. Ang klarohon na to diya, patay ang mga santo sa lawas. Pero sa espiritu dili sila patay. Ako yun ang klarohon ninyo. No? O no, Timoteo 5:6, katong biyuda nga mapatuyangon, bisag buhi pag-iisip nga patay, di ba? No, mo to spiritual death. Bisag buhi pagali ang lawas, giisip nagpatay, kay naglunang sa kasalanan, mo na gitawag og spiritual death, bisag buhi pas lawas. Ang bot pasarabot nato, ingon ana pod, ang mga santo sanglit nagbuhat og matarong, mao na nga spiritually wala silang matay, ang ilang lawas ra. Mao na nga dili tinuod nga ang mga kalag, no, espiritus mga matarong dili katabang sa pailaing prueba nga makatabang sila nato. Kay makatabang man pwede masangpit, no? O aniya dinhi sa giparayag 5:8. Kining giparayag 5:8, ato bang timan ana simbolikal ni kay kining giparayag gud ba puno ni mga simbolo. Gamit og mga pulong naay gipasabot ba. Ako na lang idiretso ninyo. Kining giparayag 5:8 nagisgot ni siguro basahon lang nako. Gingon. Sa diyang gihimo niya kini ang 4 kabuhing binuhat ug ang 24 ka pangulo nang hapa atubangan sa nating karnero. Sa maning nating karnero si Kristo ni. Ang matag usa kanila may dalang alpah ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso. Unsa man ang insenso? Simbolo man Sinso. Unsa man ang insenso? Giingon diri nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Kining 24 ka pangulo matud pa sa mga teologong Katoliko mga scholar aning Biblia, mga teologong Katoliko matud pa kining 24 kuno dire, kining 24 nagsimbolo ni sa mga santos dito sa langit. 24. By the way, ang ubang teologo ang ilang hubad mingon sila nga 24. Okay, gamiton kuno ang kaalam. Naman is pinadayag, gamiton ang kaalam. 24. Di ba kanang 24 ang tunga 12? 12. Niya, kanang 12, timan to, ang simbolo por pili na to ng kutloon katong 12 kabanay sa Israel. Dayon, ato pong i-add ang 12 apostles. 12 plus 12 equals 24. So, pwede na to na siyang ato bang isipon nga mga santo sa langit. Katawhan sa Diyos nga tuwas langit. Salamat iksong kinit na ara dahil no? Mateo 22:32. Siya Diyos mga buhi. No, na? Dili lagi patay. Salamat kayo, Brother Kenneth. No? Mateo 22:32. Siya Diyos sa mga buhi. Naada ito'y nagkuhan ako. Naghangyo. Ambot sa itong lahiman. Damgo ba to? Nag-ingon nga, Veritas, pag mo po mag-programa ni Igsoong Kenneth, kamong usa ka programa, ko, sige lang, no, ambot la. Anong skunohon na, mahipod no? Mangita ratag punahon, no? Mangita sa may sponsor, no? Kanang programa nga kaming Igsoong Kenneth mag-uban gis programa, no? Nakunahon na nagugunsay title, no? Langit nung lamdag sa Armen Dipolog. Tangin ninyo na direct kung ma-realize na. Langit nung lamdag sa Armen Dipolog. Pwede po, kuhan. Adlaw sa Ginoo sa Armen Dipolog. Tangin ninyo na. Damgulo na to. Posible na mahito po. Asa naman ko nawala na nung ko. Asa nang ikaw to?
Pinadayag 6:9 ngadto sa 10. Gipadayag 5:8 day. Kini ko nung 24 dire ga simbolo ni mga santos nga tuwas langit. Ang hubad na tuwan ay gatong 12 tribes of Israel ipuno atong 12 apostles muna 24. Mga salaktod mahuna-huna to katawhan sa Dios nga tuwas langit. Mo ni mga santos nga tuwas langit kuno dito. Pero ang uban pod moingon mga lideris kuno ni nga mga sa katawhan sa Dios nga tuwas langit. Bahala bisag asa na abot pasabot mga lideris basta mga santos nga tuwas langit. Unsa ilang gihimo? Unsa ilang gihimo dire giingon. Sa dihang gihimo niya kini ang upat ka buhing mga binuhat ug ang 24 ka pangulo ato ning gidiretso pagsabot mga santos nang hapa atubangan sa nating karnero. Nang hapa kuno kinsa may nating karnero nga ilang gihapaan si Kristo ni. Denon sa ilang gibuhat ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insinso. Unsa man ang insinso? Nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. But pasabot ang pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios. But dili mo may laing pag-ampo ani katawhan sa Dios. Pag-ampo man ni sa katawhan sa Dios nga tuwas ubos, tuwas yuta. Tuwa sa napadris kalibutan. Ang pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios diri yuta ilang gihatod. Gihatod ngadto ni Kristo. Kaya ba gitabangan ditas mga santo sa langit pagdala sa atong mga pag-ampo ngadto ni Kristo kay mao man ang insenso. Kini kunong insenso timani biya nga kining Biblia o kining pinadayag na puno nis mga simbolo. Mga symbolical words kining 24 elders nga tuwa na sa langit dito mga santos ni sila. Later on akong basahon po ang Hebrehanon 12. Hebrew. Nalimot ko. Basta ka Hebrew. Katubang mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Mao man ako ning i-connect dito. Ako putong basahon ron. Basta mao ni ang mga santos dito kuno sa langit nang hapa gusto pa ni Yukbo ni Kristo. Kay mo maning nating karnero si Kristo. Then usay may lang gibuhat ang insenso kuno ilang gitugyan ngadto ni Kristo. Unya kining insenso mao ni ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios sa yuta. Ito pa, kita daing mga tao diri sa yuta, ang atong mga pag-ampo, kitabangan tas mga santos to adto, kay nitabang sila hatod aning atong mga pag-ampo ngadto ni Kristo, di ba na pagpataliwala na? Okay, ang tinuod mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, sa giya na to, sa handbook sa Catholic Faith ni Brad Sok Fernandez, itong katinawan ng libro, daghan kayong bersikulo, prueba ani. Pero wa po na ako gidala din no? Pero ako lang gipangkutlo ning pipila lang ka bersikulo, kay ako sige kog kakabsan man gud oras. O kalas kay ko og oras, no? Usa lang ka oras, duhag tulor ka bersikulo makutlo, di ba? Dili man gay ko particular og daghang bersikulo no mga pasayloan lang gyud ko ninyo, no? Di kay ko particular og daghang bersikulo. Ako particular ko nga makasabot mo, no? Kay para nako god daghang bersikulo akong kutloon hindi imong kasabot. Sayang man. May bahala bisan pagalig way bersikulo ni kutloon ako. Importante magkasabot mo, no? Nga ang akong isulti ninyo, dili mo contradict ato mga bersikulo sa Biblia, no? Isag usa lang ka bersikulo, igo na, basta kay lig-on kaya ng prueba. Napay laing lig-on kayong prueba. Nga, dili tinuod na nga, dautan ng pagdangup na to, pagduol na to sa mga espiritu sa mga matarong dito sa langit nga nahingpit na. Dili na siya dautan. Kaya moingon sila nga, kamo mga Katoliko, duol-duol, sangpit-sangpit pa mga mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na nga tuwas langit. Wala na ang giingon des Biblia, Dios ra gyud kamo duol. Dili na tinuod eh. Of course nga, Diyos ragyod mo atong ilhon nga labaw sa tanan. Pero kung maghisgot na galig na makatabang, dili ang kinigong mga santos, gipaambit ni sila sa gahom sa Diyos mo na makatabang po sila na to. Pinagi silang pag-ampo, o buhi pa po sila, pinagi silang pagsangyaw. In fact, litra por litra deres Biblia, ambot nga nung dili man nila ni i-apil.
nga naaman is Biblia nga kung moduol to sa Dios iapil na to ng mga santo sa langit o mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na kay sila makatabang usab nato. Masabot na diri. Akong basahon ang Hebrehanon kapitulo 12. Hebrehanon kapitulo 12, sugdon ako diri sa bersikulo 22 ngadto 23. Kining bersikulo ha usapon is paborito nako kay mao ning gigamit pod ni kato ni Kimberly Han, ag asawa ni Scott Hahn, katong former Presbyterian minister nga nahimo ng Katoliko. Na professor diya sa Franciscan University dito sa Amerika, no. Gato siya protestante itong ministro pero nahimong Katoliko. Nahimong professor sa Franciscan University dito sa Amerika, no. Kining tekstuha gigamit ni nga pag giyon sa nila kuno anong nakasabot sila anang pagpataliwala sa mga santos. Ako ning basahon na gipadayag 12 bersikulo 22 hangtod 23. Apan ang giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak, nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios, ang maghuhukom sa tanang tao, ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Dili lagi tinuod nga ang duolon Dios lang. Kay pag ingon diri giduol ninyo ang Dios, kama pa man, dili man period. Pero dili Katoliko, butangan yun ig period. Pero ayaw ninyo putla, kay kama man dili man ni period. Giduol ninyo ang Dios, dili period, kama diri. San pagtanaw ninyo anhiyo Dios Veritas, no, siyang Biblia. Giduol ninyo ang Dios, kama, sumpay. Ang maghuhukom sa tanang tao, kama, og napay og ang mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Kinsa man doon na tayo nadunggan nga mingon nga di namin supak anak Veritas nga makapataliwala dahil yung tao buhi pa. Pero kung patay na, dili na. Atong tubag ana, walay mabasa sa Biblia nga dili makapataliwala ang mga santos kung tuwa na sa langit. Nagkatabang gali sila diri pa siyuta on sa pagkasalangit. In fact, nalimot ko na bersikulo nga naingon si Pablo nga naingon siya nga palabihon kuno nila nga mubiya aning lawasa og makighiusa nas Ginoo dito sa langit. Nalimot ko unsa nang bersikulo hapon. Nga niingon si Pablo, palabihon namo nga mamiya niining lawas, sabot pasabot niining lang lawas diri nga matunas, no? Mubiya na og moadto dito sa langit, no? Ang matud pa sa usa ka pare nga Katoliko, ingon siya nga kana kuno mo'y nagtug-an, no? Masabot na to nga sama ra nga niingon si Pablo nga kung nakatabang sila diri sa yuta, mosamot makatabang sila sa langit nga naman. Kay sa lagda gud sa maayong pangatarungan, ang santos gani after gyud na sa pagtabang natong mga tao. Medan si Pablo kinaiya gyud na sa mga santos o mga apostol, no? Nga mutabang gyud sa ilang isig ka Kristiyanos. Unya nganong niingon man siya nga palabihon nila nga mubiya aning lawasa ug makighiusa nas Ginoo. Moadto nas langit kanong palabihon man niya. Ang iyabang rason nga kikapoy na siya tabang sa mga Kristiyano diri sa yuta. Amo ingon siya nga, Ginoo, kapoy na. Kapoy nagtabang aning mga Kristiyanong kauban namo diri sa yuta. Papahuwayan nami, pasak-an nami diri sa langit. But pasabot mo ba na yang unahuna nga gusto na siya matus langit aron di na siya katabang? Di way santos og pangisip ingon ana mga higala, no?
kung dapat nga mo kuno na pamulong ni Pablo, no, nalimot lang kung saan ang bersikulo ha. Di man ko kay memorize yung bersikulo. Nagbasa ko sa Biblia, pero di kay ko memorize. Silo ako ninyo ha. Basta naanas Biblia. Basig ikaw galiron dili katolikong naminaw kahibalo ka, no, gaasa ng bersikulo ha. Katong ningon si Pablo nga palabihon nako nga mobiya niining lawasog makig-uban na sa Ginoo. Kana ako no matud pas usa ka pare ningon siya nga kana nagtug-an nga samar ako nung ningon si Pablo nga kung nakatabang siya diri sa yuta mas makatabang siya nato kung tuwa nas langit kay dili gyud mahitabo nga naa sa huna-huna ni Pablo nga gusto siya matus langit kay aron dili na siya katabang kay kapoy. Kay naagi na sa huna-huna sa mga santo sama ni Pablo nga kung nakatabang sila diri, mas makatabang noon sila dito kay mas gusto man noon niyang musaka na sa langit. Kay inani mo guna mga igsuon. Logic ba? Ang usa ka ginikanan nga nakatabang sa iyang anak des pagtuon sa pag-eskwela samtang napagyud sa iyang panimay. Pero kung tuwa na sila ang dapit, tuwa na mag-eskwela yung anak sa Manila, di din siya katabang kung dili mag-text, dili magsulat, di ba? O dili manawag sa telepono, dili mag-email, no. O kung say problema dito kung tuwa dito nag-eskwela ang anak sa Manila, o tuwa na ba dito sa laing nasod. Pero kung naagid si iyang balay, sa iyo niya pagtabang, kay makita man niya kung say problema. O, inana po, kung palabihon sa mga santos nga muadto na sa langit, but pasabot, kung masangpit nila ang Diyos samtang naapa dili yuta, mas samot na inoong mas masangpit nila ang Diyos kung makita na yun nila na ang sa langit. Parehas ra mo guna nga nganong manglarga man tao ng mga daghang Pilipino dito sa kuan, dito sa gawas nasod kay tuo sila nga moadto sila dito dako ilang sweldo mas makatabang sila ingon na ba mao nang nasunahon ni Pablo moadto siya gusto siya mosaka sa langit kay ingon siya nga mas makatabang man siya kung tuon sa langit kana logic lang na reasoning lang na no o kana kay ngilad kay paminahon nga santos ka nga hangyoon nimo ang Dios nga Ginoo saka na ko diha kay kapoy nagtabang inana mo rin ng santos nga mulikay og responsibilidad, mulikay og gugma, no? Di ba kanang pagtabang gugma man na ba rin santos mulikay og paghigugma, no? Pero kita diri syuta, wala gid mo mahadlok ta mamatay, di ba? Kung dili gid ta Dios nun kay mahadlok ta mamatay, kay murag para nato ang kinabuhi diri sa yuta, pero ang santos nganong dili mahadlok mamatay, mao nay rason. Wala na silang maguna-una silang kagalingon. Okay, nagtuo man sila nga mas makatabang sila kung tuwa na sa langit, mo nang gusto silang matay na gani. Mo gusto na gusto lang mo sa hakas langit, di ba? Mag-focus ata no sa kining mahitungod sa mga santos. Kay hangtod karon daghan sa ato mga igsuon nga nahimulag ang dili nila madawat ang atong baruganang Katoliko mahitungod sa mga santos. Dili kana nila madawat. Unang-una matud pa nila ang santos sumala sa Biblia dili man na ikanonisa, dili man na iproklama, dili man ang mga obispo, dili man ang mga pare o dili man ang mga santo papa mo'y mo magbuot o mo kanonisa o mo paila og santos. Sumala sa Biblia ang santos o sa kabalaang tao kadtong mga tao nga nahimong masinulundon sa kabubuton sa Dios. Mao man ay santos. Klaro kay sa Biblia gani mga Kristiyanos gitawag og mga santos. Masabot mabasa diha sa unang Korinto 14:33 nga mga Kristiyanos pasabot katong nagsunod sa mga lakang sa atong Ginoong Jesucristo mo na mga santos. So matud pa nila usa na sa kaligunan nga kining tinuhuang Katoliko dili gini matuod nga tinuhuan tungod kay kung atong basahon ng Biblia sukwahi man ang pagpaila sa mga Katoliko mahitungod sa mga santos kay sa Biblia ang mga santos kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios.
Bisan pagbuhi, oh? Klaro kang nagsunod sa kabubuton sa Dios, sa kabubutong Kristohanon, santos ka. So di na kinahanglan i-canonize pa, no? Dili na kinahanglan mag-agipag mga sa panadaghang kaayong himuong panginsusi. Pag-imbestigar, niya ayha ka ituboy nga masantos ka. Dili ikanonisa ang santos sumala sa Biblia. Okay, des Biblia klaro man nga kadtong mga Kristohanon matinud-anon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios mao na sila mga santos. So unsa may tubag anay sa tinuoang Katoliko. Yo ang tinuod no ni adto usap ko sa nakabaton og pangutana nga ingon ana no ni adtong sa ako nang giingon ninyo nabugnaw ko sa akong pagtuong Katoliko. Wala ako kahibalo unsay katin-awan unsa mga tubag sa Katoliko mao nang nahimong question mark na nako usa na sa ako pong gihimong rason nganong biyaan unta nako ang tinuoang Katoliko ni adto. Pero simple ra man day kayong tubag ana sa tinuoang Katoliko. Ang pag-ingon nga ang definition yun sa santos nagsunod sa kabubuton sa Dios, nagsunod sa kabubuton ni Kristo. Tinuod man day kuno na. Wala man day kuno na supaka sa tinuoang Katoliko. Wala supaka sa tinuoang Katoliko ang biblical definition sa santos. Yeah, siguro kamong naminaron mo ingon wa man day ninyo na supaka. Yang ano mang lahi man ang inyong santos di as Katoliko. Dili man ka masantos ug dili ka iktuboy o i-beatify den ikanonisa. Anong nakaingon man ka na veritas nga dili kasupak anang definitions Biblia anang santos. Nagsunod sa mga lakang ni Kristo, nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mo na santos niya anong lahi man lagi inyong santos veritas. Inanira ang simple ra kaayong katin-awan sa tinuoang Katoliko. Dili bot ipasabot nga ang mga santos sa tinuoang Katoliko kana rang gi-canonize pinaagi sa Santo Papa o pinaagi sa simbahan. Ato ginang itanom sa atong huna-huna, no? Kay naubasin dili kay basin mao gyud akong nabantayan. Bisan gani mga Katoliko sa akong lang nahibaw-an. Daghang mga Katoliko nga nagtuo nga ang santos kana ra gyung gikanonisa. Buot pasabot dili yung ka masantos kung dili ka i-canonize o ideklara sa simbahan nga santos. Walay pagtulunan ang Katoliko nga nag-ingon ana nga ang santos katurang gi-canonize. Timan-an gyud nato. Ang tinuod, ang labing nasayod sa kasantos sa usa ka tawo dili man kitang mga tao. Although gitudluan dadya sa Biblia nga ang santos kadtong nagkabubuton, kadtong nagsunod sa kabubuton sa Dios. Pero ang pangutana, kitang mga tao, makasiguro ba ta? Makasiguro ba ta pag pinpoint o pag ingon nga kanang tawhana santos? Bisan pag naghimo nagmaayo diha. Pero wala ka kahibalog unsay gyud kinahilagmang gibati ana. Wala ka kita sa tanan yang buhat basig na ana siya nabuhat nga walang kakakita nga nagpakasala na. Pero ang imong nakita niya kadturang pagpakaroon ingno niya nga nagsunod kuno siya sa mga pagtulon ang Kristiyano, nagsunod kuno siya sa pagtulunan sa Dios, pero ang tinuuray di ay naa di siya gibuhat nga wala kang kakita nga nakabuhat di siya sa laod at ubangan sa Dios. Wala lang kang kakita. Subuot na kung ipasabot kitang mga tao, dili ta kasiguro, kidi man ta kabasa sa huna-huna sa tao, sa kinatibuk ang pagkatao ni anang tawhana. Hinoon, gitudluan lang tas Biblia nga ang santos kadtong nagsunod sa kabubuton sa Dios. Unya, sumala sa history, ang tinuoang Katoliko daghang kaayong mga sakop nga nahimo galing martir. Sampol, kung itumbok na to ang unang siglo, ikaduhang siglo, ikatulong siglo, daghang kay mga Kristohanong Katoliko diha nga gipang martir, gihunusan sa kinabuhi tungod ni adtong pagpanglutos nga gihimo, gipanguluhan sa mga emperador nga pagano sama ni Nero,
Diocletian ng uban pang mga emperador nga wa makristiyanos niadtong unang siglo, ikaduha, ikatulong siglo, daghang kay mga Kristohanong Katoliko ang ilang gipamatay. Nagsunod sa kabubuton ni Kristo. Pero wala ma-recognize sa simbahan publicly kay wala man pud makita ang ilagong pagkatao. Wala ba makita ang ilang pagkatao ba? Bori pasabot, ang simbahan, dili pod ka tumbok o kinsa ng mga tawhana nga mga angayan pod nga ilho na tong santos ug tungod kay wa man mailhi, wa man ma-publicly known o kinsa ng mga tawhana mo nang wala sila makanonize isip mga santos. Pero ang ilang mga buhat nga wala makita sa simbahan publicly, no, sa kinatibukan, ang ilang mga buhat mo ay nagsantos kanila atubangan sa Dios. Wala lang na makita sa simbahan, kaya nga to mga pari obispo di man po na samag Dios nga parehas og tinan-awan nga makabasa sa unsa ng mga tao nga wala makita diha, no? Only God knows all. Mo na nga dili ka kanonisa, dili makatuboy ang simbahan pagdeklara nila kay wa man sila mailhi. Wala man makita sa dayag ang ilang bayanihong buhat, mo nang dili nato mapinpoint kung kinsa ng mga tawhana. Budi po sabot, mga santos lang gihapon to sila, pero wala lang madeklara sa simbahan. Kay ang tinuod, ingon ani ang panglantaw sa Katoliko mahitungod sa santos. Kanang gikanonize sa atong simbahan, mo na gitawag nato og declared o universally declared saints. Ang definition sa Biblia, wala kita magsupak anak nga kanang santos mao nang nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao nang nagsunod sa kabubuton sa Dios. Ug ang labing nasayod sa tanan yung nahimo mga santos, ang Dios raman, di man kitang mga tao. Ug mao na veritas, ang Dios raman kay nasayod nganong magdeklara man ang simbahan. Well, nalimot mo nga ang simbahan adunay gahom, otoridad sa pagdili og pagtugot. Nasa Mateo 18:18 unsa may giingon ni Kristo ngadto sa iyang simbahan nga tinuod, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab didto sa langit. Niya na Mateo 18:18. Ug unsa kunoy ilang idili og itugot sa iyang simbahan, hinugpong na, no, kay inyo but pasabot ang magisteryo mo na simbahan, katong mga lideri sa simbahan ni adto giingnan ni Kristo anak. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Una ang magtigom sila og unsa ilang mga hiniusa nga mga himuong pagmando, pagpadayag, itugot na dito sa langit mo na sama ang mga council, sama atong nahitabo atong konsilyo sa Jerusalem, unang konsilyo sa simbahan, kadtong nagdebate sila kay nalibog man ubang mga Judeyong mga Kristiyanos. Ang ilang hunahuna, asa man niya magpasakop pas tinuhuan ni Kristo pagka Kristiyano, kinahanglan pa bagyong tuleon. Ingon ang uban nga nakahibalo sa unsa gyud ang panundo ni Kristo, di na kinahanglan ang magpasakop sa tinuhuan ni Kristo, di na kinahanglan ang tuli. Nya mo insist man gyud tong uban nga kinahanglan gyapon ang tuli kay mo nagunay naandan. Mao nang nagpatawag og lantugi o council niya tong council sa Jerusalem. Yan ang mabasa sa buhat 15. Unya pag human sa taas kayong lantugi, mibarog dayon ang supremo sa mga apostol, si Pedro. Ang tinugyanan sa mga Yahweh siging harian sa langit. Pag tingog niya hilom tanan, wa gyud mi rebelde sa tingog ni Pedro. Unya gidasunan dayon ni Santiago kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Buot po sabot hilom ang lantugi. Atong masabtan di ay nga bisan ang ilang hukom, dunay usang mi bungat gayod sa unsay final voice sa konsilyo, no? Pagtingog ni Peter, hilom sila tanan. Gidasunan po ni Santiago mo nang human ang debate og na padayag na ang magpasakop sa tinuang Kristiyano di na day kinahanglan ang tuli. Gani kung atong estudyuhan nagmayo, mataas na po niya napulihan man nagbunyag. Buot na akong ipusabot nga kanang gahom nga gihatag ni Kristo, gitugya ni Kristo ngadto sa iyang isimbahan diha sa Mateo 18, ang inyong idili og itugot dinhi sa yuta, idili og itugot sabna ko sa langit. Dayon iya po nang gipamulong
single, no? Nga singular gyud. Iyan ang kanang gahuma iyan ang gihatag o pamulong bod ngadto ni Pedro gyud mismo nasa Mateo 16:18-19. Katong giingnan ni Kristo si Pedro, si babaw na ining bato tukuron ko ang akong iglesia og bisan ang ganghan sa impyerno dili gyud makabuntog dinhi ihatag ko kanimo ang mga yawi saging harian sa langit, no? Simbolo man na sa iyang pagkasupremo. Ihatag ko kanimo ang mga yawis ng hirian sa langit, ang imong idili din sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot usab. Ya, kumudagan pagyog ka, cross reference pagyog na ito na sa Isaias 22:20-23, ang tinugyanan sa yawi, tawgon na ikuno ng amahan. Sumunang amahan sa kinatsila, no? Papa, Father. Muna nga ang tinugyanan sa yawi nga si Pedro, Father, Supremo, o Prime Minister sa tinuhuan ng gitukod ni Kristo. But pasabot o gaon siya'y hukom sa Prime Minister, aprobahan na sa langit, no? Klaro kay na diha sa Mateo 16:19. Muna nga kunang simbahan, mo magkakita o moingon tong grupo sa mga tao nga, pwede ba, anyor? Pwede ba, obispo? Pwede ba, mga kardinal, obispo, nga atong ituboy ni Strapulano nga ang iyang kabalaan, klaro yun? Pwede ba nga ipadayag na to universally, ideklara na to nga kining tawhana, dili gyud malalis nga ang iyang mga binuhatan, sa buhi pa siya, nagtugan nga santos gyud siya kay nagsunod gyud sa mga lakang ni Kristo. Nagsunod gyud sa mga pagtulunan sa Dios. Wa gyud lalis. Estudyuhan na sa simbahan. May gahom ang simbahan sa paghimo ana. Buti pasabot, naay gahom ang tinuod nga simbahan sa pagdeklarar og mga santos. Kadtong nakita niya nga di gyud malalis nga ang kabalaan niya ng tawhana tinuod og tungod sa gahom niya ng simbahan nga gihatag sa Dios, gihatag ni Kristo. Unsay giingon diha sa Mateo 16:19? Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot usab sa langit. Pagkaklaro, ana. O na'y gahom sa Santo Papa. Gahom sa simbahan mo nang mudeklara galig santos ang simbahan. Aprubahan na sa langit mo. Approve gali ang langit, kita pa. Siguro ang gusto natong ipa-approve kanarang mga tao rabod, no? Kanang mga lideres nato dias kagamahanan maghimog balaod, paaprubahan ra pug mga tao kanang mga sana senador o mga congressman. Naagali dayon ay gahom ng mga congressman, mga senador nato, mga lideres pa sa atong simbahan walay gahom sa paghimo, ana. Veritas, unsa may teksto nimo sa Biblia nga kanang gahom sa pagdili og pagtugot gigamit gyud na sa simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo. Atong basahon ng Biblia buhat 16:4 ato sang ukbo ng Biblia. Pero dili bot pasabot nga ang mga santos sa Katoliko kanarang gideklara. Ako ginang iklaro ninyo, ha. Dili gyud na buot pasabot nga ang mga santos kadturang gideklara sa simbahan. Wala manudlo ang simbahan ana nga ang santos kadturang gideklara. Kay lahi ng declared saint og ang iyag yung lintunganay nga kahulugan anang santos. Ang santos gyud biblical yung definition kadtong nagsunod sa kabubuton sa Dios. Simple ra kay na. Pero sa pangutana kung kita bang mga tao diri sa yuta makasiguro ba gyud ta sa kasantos anang imong amigo? Dili, only God knows all. Di ba? Oo. Ang Diyos rin nasayod, ana. Pero kung maghisgot gaitag declared saints, kadtong mga tao nga ato yung nakita ba nga ang ilang kasantos, wag yung lalis ba? Sama ato ni Mother Teresa, o. Di man yun malalis tong iyang kasantos. Ang simbahan may katungod, ana, naigahom sa pagdeklara, ana. Para pod, kitang mga Katoliko na atay guide kung kinsa ang ngayon na tong debosyonan nga santos. Kinsa ba himuon na tong panig-ingnan ba sama ni Kristo kay ningon mas Pablo diha, di ba? Ningon si Pablo nga panig-ingon kamo kanamo sama nga nanig-ingon kami ni Kristo. Nasayop din ang giingon sa uban nga ang panig-ingnan gyud si Kristo ra.
Bueno, ang principal nga panig-ingnan na itong mga Kristiyano si Kristo ra. Pero nganong ningon mas Pablo, nalimot lang ko itong bersikulo nga ningon si Pablo, panig-ingon kamo kanako o kanamo, maingon nga nanig-ingon kami ni Kristo. So, by that statement ni St. Paul, but pasabot, wala day masayop ang mga Katoliko nga kini mga santos, himuon po na itong panig-ingnan. O parang makasigurado tang mga Katoliko nga kanang atong gidibusyonan nga santos gihimo natong example tinuod gyud ang simbahan mugiya nato kinsa ng mga tawhana nga tinuod gyud ang ilang kawalaan dili manalis mo nang naay gahom ang simbahan sa pagdeklara nya ang tinuod mga higala dili naman kay ang pagdeklara nga gihimo sa simbahan kana rang pagdeklara og santos bisan gali kining mga libro sa Biblia wala ba ta kahibalo nga kining ihap sa libro sa Biblia kinsa may naghukom ani di ba ang simbahang Katoliko unang katong council sa Rome o katong panahon ni Pope Damasus katong gisugo niya paghubad gali ngadto sa Latin ba to kung ako malilimot katong Latin na Vulgata gimanduan niya si Jerome sa paghubad adto sa Latin atong Biblia o mo nang gihukman nila pila ka basahon dito sa Council of Rome 300 kung ako malimot 392 ba to AD niya gidasunan po to sa Council of Hippo niya itong 393 then Council of Carthage kung ako malimot gidasunan pila ka basahon ang naa sa atong Biblia later sa sunod niya di lang ko magsultig kanus ato po ni himuong tema kining canon of scripture kay kini ra ba atong simbahan giakusahan nga gipunan kuno natong libro ng Old Testament og 7 books kanang Makabeo, Tobit unsa pa na Sirach pero sa dihang akong nadiskobrehan karon na pastilan paltus man nilang atake sa simbahan nga gidugangan kuno sa Katoliko ang tinuod ang Protestante man ay gataktak tan-aw nimo sa history gitaktak na nila ni Martin Luther kay klaro manggod kaayo diha nga masuportahan ang doktrina sa Katoliko labi na sa purgatorio kanang pag-ampo alang sa mga nangamatay prayer for the dead klaro kay mo kabiyo mo nang gusto nilang wagtango na na nila pero di na nila na ang ila gusto nila pwede ni sila mo rebellion na pero ang fact of history di na nila magawa mo na nga sauna na kuan na nituob ako nang ingon nila nga gidugangan kuno sa Katoliko og Makabeo, Tobit, Sirach pero ang tinuod ay base sa history gusto nilang tangtango na kay naay mga pagtulon ang Katoliko diha masuportahan na ang mga basahona litero nato ra unya nang estudyohan no Inya kung naay mo challenge na ko ana no pwede pud ta mo himo og lantugi ana no sa tulumonon ni kuan ni Kenneth Bustamante no ato lang sabutan no kanang canon of scripture atong pamatud-an nga ang kumpleto nga Biblia 73 dili nang 66 kulangan ng 66 mo gato galing sabton no nganong ganahan mo sila ng 66 mura man nagdagway imahen man na sa 666 pagkanindot ang 73 kumpleto di ba ang 7 sign of completeness maingon magay nato mga igsuong 7th-day Adventist nga mo na kami ganlan jud mig 7th-day Adventist ang numero gyud sa katawan sa Dios 7 gyud 7 na amanday na pero maghisgot nang ihap sa libros Biblia 66 ra gyud na kami og buhatan na mo nag-istorya gamito na to ang kaalam na araw na sa Biblia po di paggamit ang kaalam didto ko si 73 kay sign of completeness kanang 7 ya kana pong 3 sign of usa ka Dios sa tulo ka persona Trinity di ba 73 kompleto di ba bitaw kana mga pinulusupuro na pero usahay kining mga pinulusupuro na ay pagtulunan di ba na ay pagtulunan nganong ganahan man sila ng 66 di ba nga kanang 6 gidubli pa gyud di ba 66 nga nang wala gyud bisag gikuan na lang ba nga 63 ana ba 64 ana lang hindi gyud kay maklaro gyud ang dublihon jud ng 66 di ba mo naman sa iluwa lang kuno kay tawo ra ko say mo katawa pud ta pero dili man ni angay unta ikatawa pero mao lagi tawo sahay di nato na mapugnan pero ako lang buti pasabot nga mamalandong tana anong ganahan lagi sila ng 66 dublihon ba yun ng 6 kulang na lang yung usa para ma 666 di ba nga sign of completeness man ang 6 di ba
Pero dili pa na ta di sa ta magdebate ana. Dili man na mo atong tema ana no. O ug naay mo challenge na ko ana no dinhi sa kuan kay dili ingon nga nang hambog ko ako lang ning gi-challenge ninyo kay for the sake of the people sa katawhan na pananglit mo ingon mo nga sayop veritas pamatud-an nato na diri sa atong discussion nganong particular kay veritas anang discussion o kanang debate kay para nako ang debate dili dautan basta mahimo lang sa sakto nga paagi no naalay pagtahod dili na siya dautan. Kay kanang debate mohaom na atong panultihon ni Saint Agustin. Unsa man tong giingon ni Saint Agustin? Hear the other side. Disir ka mo desisyon, disir ka mo ingon nga kana sakto kana dili paminawas anang pikas. Unya diya sa debate mahimo man na kay kanang both sides madungog man. Labi na katupong pilosoper nga si nalimot ko Aristophanes ba to ingon siya nga. Disir lagi kuno ka mo desisyon mo una paminawa sa pikas-pikas both sides. Ayaw diretso lang kag hukom nga ang imong side mo imong gipaminaw. Di ba? Muhukom gali ka parang di gyud ka masayop o aron makahukom gyud kag ayaw para sa atong mga korte. Ang huwis mahimo makaingon siya nga kana iyang paghukom makatarunganon jud kung napaminaw niya ang both sides dili kay ang usa ra ka side di ba o magkahibulo imong gipaminaw usa ra ka side wa nimo gipaminaw ang pikas na masipyat niya kana paghukom di ba mausab na dias debate particular kay kuana ngano man diha man mahibaw-an des katawhang naminaw kinsay na makak kinsay na sipyat di ba Unya kinaabo na sa Biblia ng debate, di ba? Mao na. Ang debate nahimo lang ng dautan o nahugawan lang na agira po nas kinaiya natong naghimo og debate, no? Muna nga akong dipinsahan ng sa pagkasagrado anang debate kay bisan gali uban no dili ingon pag-unsa bisan manggali ubang mga pare natakda na nga gi-discourage nila ning kaming mga Catholic faith defenders nga makigdebate dili naon tanan no murag ilan namang gihulog nga daotanan ng debate dili pud tanan mga pare ha kay namang gali koy very kuan jud gihimo na kong example gyud nga pare kanang naa sa EWTN nato kanang si Father Mitch Pacwa pagkabuutan nga pare pagka-bright pud unya di mo na siya moatras og hagitog debate gihagit na siya ni James White kanang banggiitang debatistas protestante na usa ka baptist naa sa YouTube makita ninyo ng debate ni Father Mitch Pacwa nya nindot ra bagay na mo debate si Father Mitch Pacwa di gina mo syagit-syagit kalma kay nga tanan naa gyud pagka-professional mo debate no dili mo hadlok bisan pagalig unsang klasehas mga argumentos protestante atubangon na niya very ligon pug kayo ang iyang tubag gani kato si Tim Staples nga kanhi usa ka Assembly of God minister nga na-convert na sa Katoliko usap po sa nahimong instrumento nga nakabig siya sa Katoliko kadtong debate nga nakita niya nga si Father Mitch Pacwa dili Mitchell Bindilio ako amigo na parehas lang sila og ngalan no o pare to nga Father Mitchell Pacwa nga nana sa EWTN makita ninyo sa atong Global Catholic Network ya sa TV no ang EWTN nakahinumdum ko sa nabasa po na ko sa conversion story ni itong former Assembly of God minister nga na-convert sa Katoliko si Tim Staples nga iyan ang gisgutan si Father Mitch Pacwa nga usana sa naka-enlighten niya kadtong nakita niyang debate ni Father Mitch uban niya itong grabe pod ka veterano nga debatistas protestante o nakaingon siya nga inaaman day tubag ang Katoliko aning mga atake batok sa Katoliko o very strong ra ba kayo so mao na mga higala mga tinakod nga tigpaminaw nga ako lang ning gi-appeal diri no para nga kamong naminaw ba dili ba ma-allergyan ng debate sa sakto nga pamaagi no kay ang tinuod kining debate mahimo lang ni siyang maot kung dili nato mamaayo pagdala no so buti pasabot na ara ni sa pagdala dili nato himong dautan ang debate gumikan ng mga tao nga dili maayo ang ilang pagdebate no ang tinuod ang dili maayo ang kinaiya ra mas tao sa debate dili man yun ang debate mismo
Kaya nga naman di ay og magdebate ta nga hinayra, dili magsininggitay, magtinahuray. Pwede man na. Dili na to isipon nga ang debate daotan gumikan lang sa sayop na tong mga pamaagis debate. Pareha sa pag-ingon nga, dili na to ingnon nga ang institusyon sa pagkapulis daotan kung doon ay mga daotang pulis, di ba? Dili. Mayo ang institusyon sa pagkapulis, bantay sa kalinaw. Pero na mga pulis nga magpabadlong sa ilang trabaho, dili ang pagkapulis mo'y atong pusangilan. Ang pusangilan na to, ang pagkatao sa maong pulis. O ang pagka dili maayo nga panig-ingnan nga iyang gipakita isip usa ka pulis. Ingon ana usab ang debate. Ang debate sagrado. Ngano may yung kog sagrado? Gihimo gali na nila ni Pablo na sa Biblia. Buhat 18:4, buhat 17:1-2. Si Pablo nagigdebate. Pero usahay, sabton lang po ninyo kay tao raman ta, di man ta perpekto. Dili lang po din tahukman kung nagali mga nagi panahon nga mo syagit-syagit po ta, naapod atong pagkatawhanon. Sa ilo lang po ta, anak, kay sila pa, lisod kayo, kuan, lisod kayo pagka maayog yung kaayo, no? Masipyat, pagod gihapon ta, labi nagkulang tag pag-ampo, no? Madasa ta sa atong garbo. Ngayon sa'yo, mamaot po atong pag-debate, no? Bisan si Veritas gani, mo, ang iyang garbo po dosahay, murag mamaot po din yung paminahon, di ba? Kaya murag hambugiro na ka-eder sa radyo, di ba? Mga ilang po kong pasaylo, ana ako ng human factor, no? Wala na ako na ipanghambog ka ng akong mga dili maayo. Ang kuwaa lang ninyo dili nako kadturang maayo, katong dili maayo ay inyong kuwaa, kay ako mismo, mapungot ko ana, maguol ko ana. Magunahon na nga inig-uli na ako dito, inigpaminaw na ako sa programa sa recorded. Ingko to ana, naghambog na po ko ana. Mura nag-anad kayo, nag-bright kayo sa Biblia. Napipila rabin na katiksto na memorize. Ito mo na itinuod, no? Mauna nga bisag na ata diri sa radyo, wala gyud kumpa si atab, tanan na kung ipakita ninyo diri puros husto. Ang ako lang yung isigurado ninyo nga puros husto. Kung dunay maluwatan akong pulong dinhi nga gikan diyan sa opisyal nga panudlo simbahan, kanang gitawag na tug magisterial teaching. Kanang magisterial teaching bot pasabot mga pagtulunan gyud opisyal sa tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Muna kanang gitawag og mga pagtulunan hiniusa sa mga apostol niadto, no? Dayon sumala sa history ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol mo man itong mga obispo. Bori po sabot ang hiniusang mga pagtulunan about faith and morals nga gitudlo sa itong mga obispo, kana ako nang ipanuguro ninyo. Mugawas gali na sa akong baba, kana akong ipaniguro ninyo, di gina masayop. Infallible gina. Asar ako masayop, si Veritas, asar ako masayop sa akong personal nga pagtulunan. Nagay ko itudlo nga gikan sa akong kaugalingon, pwede ko masayop ana. Una nga kinahanglan kurhian ko ninyo kung nahigugma mo nako. Atangan ko ninyo diri paghuman sa akong programa. Veritas, sayop pang ka. Muna inyong gugma nako. Inyo kong koreksyonan sa akong sayop. Okay, itong basahon ng buhat 16, versikulo 4. Akong baliko na, o unsa gali inyong madungog diri nako, o unsa po inyong makita o mapaminsar ba sa akong style sa pagpaambit, og naagali tawhanon, og nagpailang kana dili mayo, ay ganun yung nag-i-appeal ha? O ang inyo yung i-appeal din ang maayo lang yun. Nya, hangyo lang focus atong mga listener, rabi na sa dili mga Katoliko, nga open mind lang da, no? But pasabot, bisag na sa inyong huna-huna ang negatibo, may tungod sa Katoliko. Paminawa lang gihapon ng Katoliko. Di ba? Kay, naarapod siguro husto sa atong gisulti dire, no? O niya, kung ingon mo nga, hukman na inyong Katoliko nga, duwa gay ayo, daghan ra ba na nasipyat ana, daghan kay kung testimony ninyo ana.
sa mga testimony sa mga converts Katoliko kanang nasa EWTN na to, Global Catholic Network, kanang sa programa ni Marcos Gruday. Kadaghan ang yun ko nakadungog ang mga testimony nga maingon sila nga sa una nagtuog yun ko nga ang Katoliko kuhan yun, sayop yun, Babylonia yun, kanang naas gihulagway pinadayag unsa pa na dihang matang diha nga nagtumbok ka dautan sa Katoliko. Pero sa dihang hibalag sila mga Katoliko nga maantigo mutubag sa mga atake, mga pagsaway. Nagkaalimad-mad kuno sila, uy, sipyat man di ay. Sa una, nagtuo ko nga naagos kasaypanan ng Katoliko. Karon na usub na ilang una-una. Naaman din niya ang tibuok ng kamaturan. Una nga parang malikayan ninyo ng ingon ana nga taas kaing panahon mabutaan ta. Be open mind. Ayaw yung sirado. Suna-huna. Paminawa both sides. Dayon timbang-timbanga ang mga gipanulti. Dan ay hukom. Ayaw yung hukom nga di pa nimo masuta ang pika side. Muna nga kung ako inyong pangutanon, bisag mukuyog mo na kus balay. Kung siya akong style mangita sa tinuod o magtuon sa tinuod. Kung musulod siguro mo sa akong murag gamayng library, makaingon siguro mo kung dili mo kahibalo kung sa si Veritas Katoliko bag dili, di siguro mo kasiguro nga si Veritas Katoliko bag yun. Nga naman, kaysa akong gamayng library na tanang kuan, baruganan, na ay pasugo, na ay plain truth, o na ay kanang libro sa Adventist, o saksi ni Yuba, o Mormons, na makita ng mga libro yun na di lang kay Katoliko. Kay kana, atong gihigugma na puro sa pagtuon sa pagpangita sa tinuod. Kay ang ato laging tamdan sa pagpangita sa tinuod, both sides, dili lang kay usara kay mabutaan, biya ka ng usara atong tunan. Okay, ini basahon ko buhat 16:4 mga higala mga tinakol nga tigpaminaw. Ato ning basahon kay naadiri ang prueba nga ang mga kadagbisan pa sa unang siglo, panahon pa gyud sa mga apostol, ila na ning gibansay ning gahom sa pagdili og pagtugot. Aniya, dili lang sa panahon ra karon sa simbahang Katoliko nga mag-canonize ang Pope, maghimog balaod, ecclesiastical law, dayon sa una ang celibacy optional, then karon gihimong requirement labi na sa Latin Church mo nang ato mga pari i-require sila nga dili magminyo for the kingdom of God. Inana ba? Na mga bag-ong hukom sa simbahan nga wala pa ni adto panahon sa mga apostoles mo nang dili katingala nga ang pagmando sa simbahan dili gyud na sa ingon totally gyud managsama sa unang siglo og sa karon. Kay naa man gyud napuno nga mga balaod nga aprobahan bus langit. Kay kung gitagaan og gahom ang mga apostoles sa una, the same gahom pud nga naa sa mga sumusunod successor. Kay naa sa buhat 2:38-39 ang saad kuno ngadto sa mga apostol nila ni adto. Maura pud nga saad sa ilang mga anak o mga sumusunod. Buot sa buot og unsay gahom sa mga apostoles sa una, mapanunod po ng gahoma sa ilang mga sumusunod nga mao ng mga obispo base sa history. So mahimong doon na sila gihukman sa una nga sa una ra po nila nahukman. Pag abot sa panahon ang mga sumusunod na gali pud maghukom, mahimong naapoy nahukman nila nga wala pa pud mahukmi sa mga apostoles. Mo nang dili katingala, murag makaingon kanang lahi naman ning Katoliko ron ikumpara gyud sa unang siglo panahon sa mga apostoles. Natural kay galambo ko ng iglesia. Tagaan mo na kog himong example. Kana diing atong konstitusyon sa Pilipinas. Ang konstitusyon panahon ni atong before 1986 o karon na 1986 parehas bagot? Totally. Una ay parehas, na apoy dili parehas kay naay nadugang. Pero atong iklaro nga, ang nadugang diha sa Katoliko kadto ra pong gi-allowed siya nga makadugang para sa anang debosyon. Kanang mga New Covenant Fiesta, no? Pwede siya makahimog piyesta. Ayaw lang po to i-appeal to mga pistang gitapos na, katong Old Covenant Fiesta kay hunong na base diri sa Biblia. Pero naay bagong pista, pwede na niya mahimo kay sa gikaingon ko na naay katungod ang simbahan sa pagdili og pagtugot. So debosyon ug unsa pa na maghimog balaod, aprobahan as langit. Pero kadtong mga opisya, katong mga divine law gali, kung ganang naas na pulo kasugo, aka na dili na pwede usbo na to. Dili na pwede dugangan. Pero og maghisgot og balaod, mga debosyon ug unsa pa na diha, mga kasaulugan, aprobahan na
sa Dios sa langit kay klaro man ang gahom nga gihatag sa ni Kristo sa iyang simbahan ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit ang inyong itugot. Then sama ang bawop silibasi mangutana siguro mo veritas. Sa una panahon sa mga apostol naaman lagi obispo nga minyo usa ka buok o tinuod na. Kay during that time ang bawop silibasi wala pa man gi-require sa seminaryo kanang magtuon sa pagka pastor o ministro pagkapari. Panahon sa una, ang pagka-dili minyo, optional ra. Mo nang naay minyo, napoy dili. Kung minyo, kinahanglan usara. Mo nang nasa 1 Timoteo 3:2. Nga ang obispo, kung minyo man, kinahanglan usara. Mo nga sa history, naay mga 29 o 30 ka mga santupapang minyo. Usa na Pedro ana. Pero sa diyang gihimo na ng requirement, balaod as a canon law, nga mas maayo nga ang magpari magsinggol na lang gyud parang makapokus jud og ayo diya simbahan mo na nga gihimo ng balaod simbahan mo na nga ang ingon diha ni Kristo sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit naaman na nilang gahuma mapasa man na sa mga obispo kay sila man ang successor sa mga apostoles mo nang aprobahan na sa langit mo na nga kanang canon law nato giaprobahan na sa langit naaman na may kuan na pasalay ka na sa Biblia ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit. Usara gyud kahugpong sa balaod nga dili pwede mausab, dili pwede madugangan sa simbahang Katoliko. Unsa man ang napulo kasugo. Kanara gyud napulo kasugo although naay kontrobersyal diha nga sugo nga akusahan ta sa mga Adventist nga giusab kuno kanang igpapahulay o kana pong mahitungod sa larawan nato kunong gidilit ng verse 4 o 5 diya sa atong kanabang katiketical formula. Human naman ako ni maisguti, di sana ako nisgutan kay epike akong oras. Pero wala na to na guban ang napulo kasugo. Nawa na giguba na to. Kanang atong mga piyesta, lahi na. Lahi nang naa, mga debosyon, mga rosaryo. Pagtugot na, kay naatay katungod na bisag unsa, bisag unsay inyong idili, disyuta, idili na ko sa langit. Bisag unsay inyong itugot, usab na ko sa langit. Bayan ang luz na sa kwan. O bitaw itong, kung atong hinumduman tong Mateo 16:19, ang gahom yun sa atong Santo Papa, katong unang gilitok ni Kristo ngadto ni Pedro, katong ang gahom nga iyang gihuptan dili ra kay usa gisimboluhan og usa ka Yahweh katong leader o prime minister sa Old Covenant Kingdom ni David ang simbolo ato usa ra ka Yahweh 1K na sa Isaias giitugyan ngadto ni Eliakim ang Yahweh wala gi plural ang Yahweh panahon sa Kingdom of David nga kung maghupot ka anang katungdanan sa pagkalabaw o supremo prime minister usa ra ka Yahweh ang imong gisimbolo nga gitugyan diyan nimo. Pero sa New Covenant Kingdom ni Jesus Christ o Kingdom of God, Yahweh yun, mga Yahweh, gitugyan nga ito ni Pedro, but pasabot daghang gahom. Gahom sa pagpamasaylo og sala, gahom sa paghimog mga balaod, gahom sa pagdisiplina, na hapitanan. Mauna nga, di na ikatingala nga ang atong mga obispo, pinanguluhan sa itong Santo Papa, successor ni St. Peter, mahimo na nila. Mubitaw na ay mga panudlo ang simbahan nga murag Dios ang Santo Papa diri syuta pero dili na sabto na to nga Dios sa kinaiya ha. Ang pagka Dios sa Santo Papa dili na abot pasabot kinaiya kay ang Papa mamatay. Dahil magampo pod. Ang pagka Dios sa Santo Papa abot pasabot ana pagkalabaw. Kay diba ang Dios labaw man ang leader pod sa nga tawhanon diri syuta labaw mo na abot pasabot kanang terminohan na Diyos ang Santo Papa, dili na sa kinaiya, kundi sa iya ng gahom nga gihuptan, isip labaw diri sa yuta. Na may example na sa Biblia. Na sa Exodus 7:1, basahan ninyo. Exodus 7:1 nga panahon ni Moises, siya amoy labaw sa katawhang Israel. Nya unsa may giingon sa Dios ngadto niya, Moises, himuon ko ikaw ingon sama nako, o ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Sa kinaiya, si Moises dili Diyos. Pero nganong nag-ingon man ang Diyos nga dunia, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Basig mo ingon mo nga veritas, gama-gama aram siguro nimo ng istorya. No? O basahan ninyo kung aron makaingon mong wa ko nagama-gama na sa Exodo 7:1. Kay duha man gunin, no? Pero magbantay mo anang mga librong Katoliko usay pamasaho nila nga dunay quotation pod nga panamastamas sa pagtulon ng Katoliko nga ang Katoliko kuno nanudlo nga Dios na sa kinaiya ang Santo Papa, no?
Dili na tinuod, wala gyud opisyal nga pagtulunan ng Katoliko nga nagtudlo nga ang Santo Papa Dios na sa kinaiya, ha? Kung naa may librong Katoliko nga magsulti gali nga samag Dios ang Santo Papa diri sa yuta, ang bot pasabot ana dili sa kinaiya, kundi sa pagkalabaw niya. Nga sama nga ang Dios labaw, ang iya pong gipili nga leader diri sa yuta labaw pod. Ingon na ra ang termino diha nga kanang pagkalabaw sa Santo Papa iya sa Dios. Giterminuhan lag Dios tungod kay ang pinakalabaw nga gihangad mao man ang Dios. Unya dili man na tumo na to kay gipamulong manggali na sa Dios sa iyang paghatag og gahom ni Moises. Nga giingon ni himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Okay, akong basahon ang King James Version na, dari sa Exodo 7:1. And the Lord said unto Moses, See, I have made thee a God to Pharaoh. Grabe, kaning in English nga King James. Himuon ko ikaw, Moses, nga Dios atubangan ni Paraon. Pero in reality, sa katinuod, dili gyud Dios sa kinaiya si Moises. Pero giingon lang niya na pagsulti, pagpasabot sa katungdanan nga pagkalabaw ni Moises. Pero dili sa Dios. Ingon ana pod kanang mga libro galing Katoliko nga nagpasabot sa pagkalabaw sa Santo Papa diri sa yuta. Nga hinganlan siya God, gani dinhi gali aron jo dili masaypan gi small letter manggali diri sa King James, no. Ang pagkagad ni Moises. Pero kung maadto ka sa Hebro, dili man ka kakitag small letter, small letter, capital letter, no? Parihas mo na tanan. Dili naman na sa in English na small letter og capital letter. So basig inanao na to niya, di man na pasabot yan na small letter man na. Pero basig na imo argue ingon ana ba? Pero ako lang ingon daan nga sa Hebro, walay small letter, walay kwan. Parehas na tanan. Diha na inig hubad-hubad na to sa in English, magkabato na small letter o capital letter. Na sa ato ng grammar. Grabe kayo, no? O ako ninggi, nganong gikutlo na ko ni sa atong gisgutan ron. Para nga, tagaan ba ninyo importansya ba o unsa may mahimong hukom sa atong Santo Papa unsa kanang iyang katungdanan nga gihuptan. Usahay, o di kay usahay, sa makadagang higayon, daghang mga dili Katoliko nga, yamira nila ng gahom sa Santo Papa. Pero dili nila yamiran kanang gahom sa mga presidente, di ba? Oh. Mga presidente nga mga tao ra, di ba? Oh. Si Presidente Obama, Presidente Aquino, kung sa pa ng mga presidenteng tawhanon, okay ra, kung sa himuon nilang balaod. Bisag, supak na gali is balaod sa Diyos, okay lang. Pero ang Santo Papa nga historically katungdanan gyud ni Pedro nga gipanunod sa mga Santo Papa, atong yamiran, di ba? Kamo lang. Ako di ko maapil ana. Mutaho jud ko katungdanan sa Santo Papa. Tao ra man ang Santo Papa, na may mga Santo Papang badlungon pod, pero kanang ilang katungdanan dili na maantoy. Di na ma-questionado na genuine na sumala sa history. Akong basahon ng buhat 16:4 pagkadugay na kung basaan ni daghan magay kong adlib god silo ako ninyo, ha. Pero I hope nga nakatabang to ninyo. Buhat 16:4 giingon diri, sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles o sa mga kadagkuan sa iglesia dito sa Jerusalem. O gipahimangnuan sila sa pagtuman ni ini. Basahan ninyo, pamalandungin ninyo ng buhat 16:4.
Mo ni bersikulos Biblia makita nato nga ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan, no? Katong dito sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot usab. Ilag yun ang gigamit ng gahoma diri sa buhat 16:4, nakahimo silag mga lagda. Nga ilang gikauyunan, wala giingon diri nga mga lagda nga gihunghong nila sa Dios sa langit. Nga gisultian sila kundi mga lagda gyud nga ilang gikauyunan og ilang gipatuman sa mga magtutuo. Og kining gahuma sumala sa history gihuptan ni sa atong mga obispo. Bay kanang succession of authority pinagis pagpandong sa kamot, di ba? Ordination. Mo na nga kining gahuma na sa atong mga obispo. Kung maghimo silag mga lagda, nya maghimo pud silag mga debosyon og unsa pa diha. Aprobahan sa langit. Mateo 18:18. Unya kanang baop silibasi panahon nila kuan pa to kanang optional mo nang dunay obispo, dunay pari nga minyo o obispo o minyo kinahanglan usara. Pero pag abot sa panahon kay naa may gahom ang mga obispo base sa kasaysayan nga napanunod nila gikan sa mga apostol, kay ang saad dili naman para nila kundi apil naman pud ang ilang mga successor, ang ilang mga sumusunod base sa buhat 2:38. Ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak mo na nga atong mga obispo karon na ay gahom sa paghimong balaod ni anang baop silibasi nga i-require na sa mga pare, buot magpare nga kana aprobahan dito sa langit. Usara gyud dili nato pwede dugangan og dili nato kuhaan, dili nato uspon kana ra gyud mensahe na pulo kasugo. Kana ra gyud. Kay divine law na allowed na sa Dios pero wala magpasabot nga dili na lang makatugot og makadili. Mahitungod diya sa mga debosyon, mahitungod diya sa balaod, mahitungod diya sa unsa pa man. Dili bot pasabot nga walay gahom ang simbahan ana. Klaro kay dinhi sa Biblia, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Wala na to ma-expound pag-ayo ang katong gibasa na to unang teksto kaganina ang gipadayag 11:10. Siguro no kung sa sunod Domingo pohon, kung itugot gyapon sa atong labong makagagahom, mamasin lang ko, di lang ko makapaniguro. Basig ma-expound na to nig-ayo. No, ngano nga kitang mga Katoliko magpasidungog og mga santos o gani ato yung pistahan matag tuig-tuig. Kana ako lang ipasiuna ninyo. Usa na siya sa katumanan, buhat muna usas mga buhat tubag sa giingon ni Pablo Diaz Biblia, panig-ingon kamo kanamo, maingon nga ninig-ingon kami ni Kristo. Buot pasabot ang pagka-Kristiyano di ay himo, kung gihimo na itong panig-ingnan si Kristo, himoon po na itong panig-ingnan ang mga tao nga nakasunod sa mga lakang ni Kristo sama sa mga apostol. Sama sa mga giisip na itong mga santos, kaya nakasunod sila sa mga lakang ni Kristo, himoon po na ito silang example. Muna na atay mga larawan nila, mga imahen, o gunsa pa, tinato silang pasidunggan matagtuig, pagpaila nga nagpasidungog kita nila. Pero wala na to sila himo ang Dios, ha? Ako lang niya ipahinumdum ninyo kay kita mga Katoliko, sige ra ba kita akusahan nga gihimo na tong Dios ng mga santos. Bisag wa tay doktrina nga ang mga santos Dios, ila lang gyud tang akusahan nga mga Dios kuno ng mga santos kay giludhan kuno nga ang pagluhod ra ba sumala sa Biblia dili tanan pagpaka-Dios na ay pagtahod lang o kanang gitawag na tug veneration. Wa na ko igong panahon mga higala.